social. And then make sure not cover naman. Yes, mayong... Grabe. Kato si Kwan lagi. Si Kwan lagi. Sabihan to guys eh. Dapat kinsa nakabaloan na. Kinsa nakabaloan na. Siya manggod. Siya manggod. Oh. Onsa gyud? Oh, wala pala sugod ay. Nakahulog da. Ah, sorry. Wala man tayo ulit ni. Alis na nagkakarog 1,000 Mbps. Abi ko ba? Ay. Ayos. Pero kung na... Oh. Yep. Day 3 na. Day 2. Okay? Oo. And syempre naman kasama niyo rin ang inyuhang pinaka-feeling na omega nga woke up like this na alimukawan ko sa akong outfit, Maria Filingera. Ha? Woo! And syempre naman mga kapamilya, ang tao na sa taas ni Maria Filingera, wala ng guwapo, tanaw ang mata sa kulikod. That's me, Joe Romantico. Wala man good sa taas, na maguga sa... Ay, pagbuot sa akong pagpanood. Ay, narinig ko sa right. Nakasa right. And of course, walang iba ang nasa taas ni Jojo. Pwede na ko siya luwaan, no? Yeah. Guys, please. Manners. Walain mga pamilya, ang master ng bayan, why makalupig sa Kabright, Master Fufay. Nara, nabutang na lang. Ano ka kaputol ta? Sorry. Wala ko yung mic. Nadunggan na nilang iro. Okay. Alright. So, ito po again si Bernie Bidok and welcome sa ikaduhang episode mga gala sa among Bawal ang Bugok Show. So, okay. Wala mga consistent, mga pandemic. And speaking of Bawal og Bugok Show, dapat day ang atong poster May 8 day ni Dili May 9. Kabugok pa sa kaya sa nagbuhat ani. Sabi naging wala bugok. Dili. Bawal ang bugok. That means kung na-gets nila nga karon, bright good sila. Actually, tama gyud ka po. Actually, gituyo gyud namo to kung inyo bang ma-figure kung sayop ang date. Grabe. Kung excited ba gyud mo nga makita mi? And in fairness, dagan ang nag-ingon nga, uy, fun man. May 8 man karon. Mo galing. Nakita gyud namo nga bright gyud sila. Confirm. Okay. Yo nagituyo. So kadyo lang ato nang kasama pa sa iro. Wait lang, ingani na lang para mahilom ang iro, paki-share daw ni ninyo sa inyong mga kwan be. Hello, Big Henaman. Grabe, 10 minutes pa lang, mag 300 viewers na rin ta. Hello, salamat po. Thank you very much. Salamat. Tungod yun na sa attire ni Maria karon may gala. Ano na lang pag-share ninyo butangin ninyo dito, pag-share ina nito. Huy, si Maria Filingera nag-off shoulders. Duwa mo. Kung mabot og 500, iya pa daw nang ipaubos. May Paiko pa sa siko. Actually, mo ginamong purpose kaming tolo dire. Mura bahala din ang Mr. si Maria, maghubo na sa ginahinay. Okay na viewers ana. O katawa ra gyud siya. Guys, kani siya nga programa, amo-amo lang ni, sabi bitong wala kabalo ang estasyon ani, amo-amo lang lingaw-lingaw lang kay kanang mga tol mo gani among kuan, matubuan nig kagid nimo mga bata dili maka-istorya. Ikaw lang na inaana. Sorry. Gusto na naman mag-share og good vibes, may gala ug ang aw sa mong iro gusto po na mo i-share. Basta actually nagtukod yun si Brother Burns sa nga show para madunggan din yung bago nga iro. Ayaw na i-emphasize nga Belgian na og kuan Dashan. Ayaw. Pila. Ayaw na Dashan. Di na ito mura mo. Nga ako na siyang gistorya nga ang imong amo wa nay trabaho. So alam mo na. Gilak. Kung di ka mukhaon ani mga bukog, ipanghatag ta ka sa silingan. Oh grabe. Gikaon ang bukog ganina. Grabe. Nahadlok dulon ditso. Hadlokon din ni manusay ang kuan day. Tama. Usay gani kanabitang iro na magbaklay ka. Na ako'y mga kaila, mga nagbaklay daw sila.
Sa inyo daw kay na siya nga kanang dili sila awon sa iro. Ingno na nila. Ba? Di ba? Mo action nag Tama. Ingno na nimo. Nakaisidula wala. Wala. Si Dula paano ang connect ng si Dula? Paki-explain My na to. God. Paki-explain. Please, Oh my God. panigay mo Explain. joke. Oh my Please, God. tulbaan ko ani. Lag-out sa ko kadali lang. Please, last joke. Panigay mo na joke, Nico, please. Last na to ngayon. Nalang tayo 3 lines. Nalang tayo 3 lines ka joke. So napakay-duha, Pops. Napakay-duha, ha? Napakay-duha. Pumito na di kay kong Dula. joke. Mamawi na ko sa advice niya. So, anyway, so, well, natin special guest sa karong gabi na ganina nakasulod ng tana, ako mo naputol, si Boy Bolkit, usa sa mga successful na mga Bisaya YouTuber. Usa po sa mga YouTuber nga gipakita brad nga bisag dili siya, di ba daga may mga YouTuber nga nindot ang mga balay, nindot og sakyanan. Oo. Ang iyahang setting brad nara sa alai. Bukidnon. Tapos ang mga acting kanag yung Bisaya gyud tayo. Murag katong mga panahon sa una sa Cebu ba nga mga ikaw ug ako sa kangit-ngit. Tiban Goliath. Tiban Goliath katong mga milyonaryong mini. Boy pa ba si? Oy, kana. Boy na ba si Wonderful Mariana? Mariana kapas ba ka ng mga Bisaya nga teleserye? Mariana. Wala. Wala yun. Sorry. Wala ka naka kuha na. Unsa man ni siya? Sigot the Sigot the Wonderful. Wonderful. Wala ka na. Wala kay nasundan nga drama sa radyo. Wala ka kailan ni Kuling, no? Si Kuling. Sorry. Si Salod, kailan ka ni Salod? Wala ka kailan ni Salod. Si Salod, si Porto. Porto. Kailan Wala ka ka ni Porto, Porto. no? Wala ka kailan ni Porto. Pinaka siguro, Boy Negro ra ako na yun. Kasi ito yung pinaka-main character. Si Birting ba ito, Brad? Ang pinaka-kon? Birting tong pinaka-main character. Oh my God. Si Salod, katubang nagpa-dato siya nga nagpa-pobre-pobre. Birting mo, nakalimut na nung. Uy, balita na ko si Salud daw, Brad. Katong artista nga Salud ba? Nana man daw sa Cagayan, Brad. Nana sa Cagayan. Oo, nana daw. Di ko kabalo lang kung... Di ba si Bentong kuan man lagi ka mga Bisaya? Dili. Si Bintong. Sorry. Sorry, Maria. Ito na naman tayo sa topic na si Maria. Okay ra, Maria. Inahini lang ginag-ubos imong sinina. Okay ra ni. Klaro gikita nga uncle gikita ni Maria, no? Sorry. Sakto nga year day. Kasi lang dyan. Gina-reminis na ko. So kung milyonaryong mini, so 99. Remenes, igagaw ni Riquestas. 796. Siguro mga sa tayo year to ba? First year high school ba ito? Sa atong kanon na. Or elementary pa ta. Elementary pa ta. So mga 94, 95. 95, 96. O, asa ka na, Maria? 95, 96. 96. My God, guys. Yes, 1 sperm year pa siya. old ako. Abay na akong sperm Wala pa. pa gyud ay ERP. Comment below kung kailan mo ni Porto o ni Salud. Lagi. Comment below, may gala, kung kailan mo ana nila. God. Who are those Porto, people? si Salud. Nato si partner. Basta na nasa YouTube partner. Yeah. Mas Ang pwede pa kumapas. si milyonaryong mini, si Porto, di ba? Dili ba? Ay, siya ba? Oh, murag. Kalimut na sa ko sa story na. Anyway. So sa ako pang giingon, sorry. Ang iyang style. Sa atong guest. Sa atong guest, tag. is kipakita niya nga dili din na panindot tayo gyud og camera, nindot og editing, para lang mudagan imong views o mukita ka sa YouTube o sa Facebook. Oo, pagkay ko ni Ay, kita. si Cosme, tama, naalala ko na. Cosme. Si Cosme. O, si Chinitong malupit, yun siya nga si Cosme. Ay, nakailagin ni sila. Ingon sila. Production mo din sa ABS RNG, no? Dili si Salad, si Salud, si Salud. Porto, Salud. si Timoy, si Cosme. ABS-CBN na, bay. ABS-CBN RNG. ABS-CBN na. Naka-appeal si Cloyd Phoenix ana og RT-RT po. Kuha ba to si Cloyd? What? Si Sir Cloyd? Si Cloyd, kuha ba to siya? Kasi itong iyaha, katong gihimo niya din eh. 1996 to, tapos sa kasikat gud ana nga teleserye, gibuhatan nagtagalog version eh. Di ba? Sabay na sila sa ikaw ug ako sa kangit-ngit. Tulong mo na sila kabuok nga Bisaya kon sa unang panahon. Ikaw ug ako. Oo, tama. Si Okay, Kato milyonaryo na mini. bigyan. Okay. So, di lang ko kabalo kung makasulod ba siya karon kay ganina nakasulod naman. So tagalan ako link outro may gala. Kay base na lay problema kay nag-invest siya nga nagkon. Tapos lately pag yun, Brad, grabe na gining batan na kay
Siya mo'y nag-adto-adto. Dili sa gobyerno, ha? Okay. Pero siya ang gaadto sa kuan karon. Si tawagan ni mga suok-suok diya sa alai sa Bukidnon para manghatag og ayuda. Oh, amigo mi anak. Oo. Cool ba, no? Unay. Tanay sa kabidyo dito, Brad, nga. Wa niya na pong maniyang kaugalingon. Nakahilak siya, Brad. Nakahilak. Buy bulkit, gihilak. Nihilak kay wa naman siya makuot. Pagkuot niya, uy, itlog naman. Itlog na pa. Uy, abi niya kwarta pa. Uy, itlog na. Mamala ni, yan lang gihatag dayon sa kon. Mura din to, Brad. Oh. Dalikdik naman. Pagana ho. Magaling. Uy, gabasa na. Tapos, naglisod pa sila sa transport. Challenging pa kayo. Kaya nanakay na sila o mga motor. Nagkabayo pa. Grabe. Amazing, ha? Alright. Wow. So, anyway. Wapo nga ehemplo ni. And I'm sure na may mga, ingana gyapon nga mga Luzon nga mga vloggers po nga marag nakikita po nila nga nakatabang sila. So, muna, gwapo. At least, gigamit ang vlogging sa pagtabang. Hatag o kalingawan. Hatag po dogon. Kay kani siyang mga ingani mga video manggod, double purpose man ni siya. Yes, na-abuse. But at the same time, naani sila kuan kanang inspiration nga mahatag sa uban ba nga. Kami po gusto ko mo tabang. Correct. So muna unya atong i-try kung makasulod na ba siya kadi ka isa kabalo kung na-hold ba siya wala pa pamukit kuan niya. But anyway, may gala. Siyempre nasa tayong mga side topic. At least makabot tag 2 hours may gala. Kaya lingaw-lingaw ta before mo mga kuan ha. Before mo mga tulog may gala ha. Alright. Now. Siyempre kagahapon bibo atong talakayan kagahapon brother kaya atong gistoryahan yung mga type ni mga tao. Di ba? Mga unsay mga bets. Mga bet kanang may ana na ibang gustong malditahon pero kuan dagay ni rek atong ningon nato nga batig naong pero talented. Pero para na to sa mga athlete. Ana dagan natong istorya may ana. Sa to yung mga tubag nila kagahapon. Kanang hilumon. Maginoo pero medyo bastos. Kanang hilumon pero kung nasa sulod saba na. Pero maayo kasi kuan. Alright. Demure, ano? Yan, mga demure may gala. Karon lahi na pa tong istoryahan. Kung asa may gala. Dagan kay nag-comment sa mga milyonaryong mga kabats gud nato ning mga nagsulod. Sikat ka lagi din mo. Si Kuling, ipagusgat milyonaryong si Kuling. Dili na tumaybawan kung kinsa gyud ang pananaw ba. Oh my god, mo na yung kingon my god. Murag may tabuan ni pag mobalik na ta on air, murag babalik kaya pun gyap ato ning mapadayon siguro ning bawal ang bumo. Amo gyud. Dayon lagi ni pa. Murag padayon na gini siguro. Okay, now. Kaduha pa lang. So, let's try karon na po tayo line topic. Ganina lang, ay gahapon man to sa TV o kagahapon, sad news ako nakita, Brad, kay gibugaw na iyang anak ba to o igsuon? Tungod kay wanay makaon, Brad, tungod sa kalisod karon. Grabe, sige anak. Gibugaw, unsa man igsuon? Di ko kabalo kung igsuon ba tong anak. Nag-frosty the snowman na. Ha? Mismo ang sorry duwa kay nako to mag-gets. So, wait lang isa, ang lalaki ang nagbugaw unsa man? Basta ang babae mo'y gibugaw. Di ko kabalo kung igsuon ba to yang mama mo'y nagbugaw. For the sake lang yun may gala. That's why ang akong question may gala. Kamo ba nabagid sa punto? Unsa kay punto may gala? Ibutang lugar na to ha. Unsa kay may tabo? Unsa kay punto nga sa imong kinabuhi nga nga ang imong last option is kana na. Ang imo na lang yung kalawasan. So unsay pinaka rurok. For example, kang Maria Pilingera, ibutan to unsa lugar gyud ni nga kuan na wala na kay line option kundi lang ang imo na lang yung kalawasan. Allah. Ang aton lang yung kalawasan or nga lami kay pisit-pisliton. Kamo dia. Problema sa ako, anad man ko ana. That's so hard. Listen. I mean, at least wapo nagatrabaho kay work from home. Dili, example Jo, ingani Jo, dili man ta mga lalaki, dili man ta makaingon nga atong ibenta atong serve sa babae. Siyempre dali ra. Dili gyud. Di ato ra man. Like buta to na nag-offer na medyo tiguang na. Pwede po na yuya. Di ay. Okay na. Ang yuya noon. Maglisod na di sa yuya. Di ata. Dako mag-offer. Magaling. That's why galing. Ako nag-offer sa imo. Unsa ka para sa inyo ha?
like dagat man ta na may edukado ana pero ibutang na to wa nagikilan option kailangan gyud nimo na siya ihatag i-surrender ang imong Ipos na gyud tinapok mabungkag na gyud wa nagikilan Diyos kung unsa nga sitwasyon mga igala o kamo diya nga mga kuan kamo diya nga nananaw nagkuan sa mo please PM us or i-comment ninyo mga igala. Please, i-comment kung unsa ba. Teka muna, si Boy Bolkit. Wait lang, si Kuan ba? Ang kanang inyong portahan diya, Jo ba? Kay, kung mutingog bitaw, kay marag marag katapunon. Dili na mo. Kanang marag, Wala binag-abri man. Wala pinag-abri mo. Wala, imor. oh my God. Wala binag-abri sa mo. Wala portahan sa boy. Oh my God. Pigs. Baka si Boy Lahi na lang kata. Bolkit na. Araw na ba? Sumusunod si Boy Bolkit. Wait, pero hello ta sa itong mga live viewers right now. Paki-shot to sa Banbig. Ako sa Happy Kasi nagtaka. ikaw nahuna ko karon. Ay, sa. Nisulod. Makapasulod sa kuan ang negosyo. Si Mark Francisco nisulod atong mga kauban. Ayay, sa delikado. Hi, Dika- Sir ano, naguta- Boy. Ayay. Sira ba na sa press con ganina? Ayay, delikado. Wait, thank you for sharing Fidel Joy Ong. Gi-share niya to ang live video. Uy, salamat. Uy, salamat. Si Sir Kerwin Nolasco, maayong hapon. Ay, hapon gabi. Kinsa pa yung nag-share di Ingon niya abi? dili kung wala na din pampalitong gatas sa bata. Dawaton Grabe. ako ang offer. Ay, grabe ano. Pila man. Pila. Hi, Mishan. Si Chuck Scofield. Uy, kuan ni siya sa Prison Break. Scofield. Question break niyo. Ah. Naapay mga kuan. Oy, kinsay kuan press 1 kung nag-share mo. Isa diba? Emoji Press- dapat. Emoji. Ha? Mga emoji. Sige, ikaw na lang, Maria. Kaya ikaw may nakadawag sa Welcome po sa election. mga bagong pasok. Welcome. Sa ating mga, wow! 1,000 viewers na ta. Wala lagi si Rico. Ha? Galanog ang iyang kuan microphone galanog. Sa audio na doon ni Basihan. Kabalo ba ka nga kana si Boy Bolkit? Silingan kayo na ni Totit Dito sa Bukidnon? dito sa Alay. Oo. Mo ba? Oh. So, munang niingon ko kang Totit nga i-appeal na sa chat box. Agay Ay! nag-shout man si What's Boy up, Bolkit nga ayoko ninyo tagay mga link na mga ingana. Hala. Aba. Ang pangutana unsa din na nga mga link? Muna dakong pangutana. Sa mga Totits. Ah. Totits. Unsa na nga mga link diya sa Unsa tong din group chat? mo na akong gipangutana diya. Okay. Again, mga gala, ito lang ano lang ha, medyo matured lang tayo ha. Unsay mga butang or eksena ka sa inyong mga kinabuhi nga makaingon na ka nga murag Mo gid ni. wala nagikulain kana ni kondili Choice. bigay nagikulain. Mamaligya na gid og karni. Hala na. Saan na lang gini. Marag kailangan na gid na ako ibaligya akong karni, umumon ko na lang ni akong dignidad. Ano na gani? Umumon ang grabe. Umumon. Umumon. Ano gid ba? Kasi ilabay ko na ibawog sa iro. Pwede na mapuslan sa uban. Lagi kana. Ang makakwarta pa ko Cindy Galos. Oh. Hi. And then kuanday kaning unsa ba ni kwarta ba gid ni ang purpose? Depende na. Kinapayusay. Depende Diba? na saya kung kailangan gini ang kwarta din. Nakoy Para kwarta naisip. na. Nakoy naisip. What if Ah. na mo kidnap sa akong mama or someone sa akong family. Pwede. Tapos Kana. i-gyud ko kuan kanang uy kundi mo ni kuanan patulan na si kuano si Nicole. Nalapag ka. Easy. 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 Anong mo? Kila, Anong kita mo na. ata mo pangalan? What if Nicolas ba na? Nicolas yung ngalan tapos Lucky. ko kayo pero Nicole Dugay na is di ka watching. Wala. dugay na di ka nagka-crush ako ba din na kung di na niyo patulan at di na ko ni buyan ni mong kuan din eh. Mama. O di ako na ginang patulan ba eh. Pero saman siya mo kuan dasok or akin mo dasok. Dili, ikaw Ang dasukan. problema dia kana din nga sitwasyon brad. Ang problema pag yun kay ang imo pag yung ipatira or tirahon hardcore pangit pag yun. Ano ba yung lapok-lapok yun yung panit ba? Gosh. Kana bitong Kana mulay bitong panutros kay lukad-lukad kailangan yun. tigibon pa bitaw ang Kaya ba ito ginuka-luka gid bitaw? Gwapo kay mo. So, gwapo kay mo. Dili man mili man sad ka. Pwede man May maligo managi. siguro.
Pwede man. Grabe mo Dili, magdala ka kung galing yung katawa. safeguard. Pagdala og steel brush, ano. Steel brushan sa nato, sir, musugot lagi ko, sir, please. Pero usually bay may tabo nang inanabay ka na muhatag kay kanang nanay bisyo. Kung normal nga pangutok dili kayo ka di kay makasulod Bisyo, tapos wala magkuhan ba? Oh, yeah, tama. kanang murag exchange bitaw exchange ila na mabuhat. Pero kung normal nga sama nato nga mga bright, Yeah. murag hard ka na sa ato. Wow. Pero para sa ako, Sabi ko, girl. never siguro ko mo ingana kung kwarta ang dahilan. Murag makapangita pag siguro kung kwarta. Maski karon Uy. mix. Uy. Na maski karon wala. Pwede pa ko magpabaga og naong. Pwede pa ko magpabaga og naong Para. magserbisyo, unsa pa man ang mga hinlo diya. Pwede pa ko ana kaysa anang abrihan ang mga dili angay ang abrihan. Uy. Do. Di ba prana ba? Tungod sa kalisod, tanawa tong babae. Or di ba? Napabugaw ang kaugalingon. Kaysa way Kasi ay kada makaon. mo ginailham, murag bisyo na lang gyud Ang problema lang karon ng uban aron Earth. Medyo Ginikanan? dagan kita kakadunggan ron ng mga batan on Earth in exchange sa iPhone. Mm. Nako, disgrasya. Ala. sikat ka na inanabab sa bagong labas. Di, actually, Bas na iPhone ba manggawas na ng mga siguro kanang gusto lang siguro sila mag-enjoy. And then kanang ibog-ibog sa friends, and then Oh. na may dali kayo nga kuan na may nakagusto, and then opportunity comes, murag take the opportunity or else mawala ni. may tabo po na sa mga maluho nga mga tao. Bay mo na kung gikadlukan ba no? Paano unsaon ka na as a parent kung nagtanaw ka karon, unsaon ka nimo pag mold sa imong anak? Anak. Nga dili siya kay in fairness like for example ako dili lang sa ko na kanang wala man sa ko naibog dili bialalim for example kami nga mga probinsyano nga ang kwarta igo-igo lang gyud nga ang kwarta igo lang pan-tuition labi nag-challenging na bre nga madto kag private school. Maka-classmate dayong ka og that's why bitaw ganang kuaning brainling sa eskwelahan ni sa akong mga bata kay ginabawal nila nang nay mag-birthday ta maglitson-litson. Dapat magdala patas og ra. mga pagkaon. Ayan, Pizza may ra gyud. celebration. Pizza para daw Earth. Parehas ra. Dili ang classmate dili maibog ug iyang i-pressure iyang Ginikanan. ginikanan nga maglitson pod kay ang anak ni Bernie naglitson bali 25 ka buok itagsaan ng mga teacher nanubra pa gipaligid-ligid sa dalan. Grabe. Kaya na magamit. Di nga na mo na may tao which is tinud ba na ba kay sa una kinumdum ko. Kay pag nakoy nakita nga pag birthday niya gipartihan gijalibihan ay di mo na Jollibee sa mga agoy sa una day. Kanang gi kuno og spaghetti, Pancham. loaf bread ug ice cream. Uy, gwapo na ba ng loaf bread, spaghetti, ice cream. Fanta. Panta, pancham, ana. O pop cola. So, pag birthday nila, di magunaw na ko, nga na si mama ba, sa mabrodong, birthday na nako, tayo mo mama, di kayo mo istorya, og, okay, happy birthday, natawala. So, naka-tendency nga, na nimo nga, kaluoy ba sa kinako, burog ko, ana ba, bornay comparison ba, which is parang nako, tama po. Pero in fairness, nung nabalhin ako sa Corpus, so siyempre, Brad, private kayo, Brad. Na-culture shock yun ko, Brad. May galing kay, labi na ako, pagsulod na ako, third year pag yun. Arang-arang tumusulod kag first year, kay medyo First dagandagan pa mo. Kanang third year o fourth year na kamusulod, Brad, na sila yung culture. Bihira, Kasi nabot na sila. bihira na kayo ng mga transferi. Pagsunod mo, Sa out of place kay ka. out of place ka. Tadi man po nila sala, nga dato sila. Alang ikaw rin na Unsa man ka ato kanang datuon ba kag barog ko dato unsa man ka? Dili, gwapo lang gid ba? Mo lang gid do. Ha? Walain. Mga agoy looks. Mga agoy looks. Mga goy lokal kag ambok. Hilig ko. Siya lang type sa estudyante nga naka-checkered. So unsa man like na naibog ka ang worst pa gid pre. So sa mga goy nadala nako ang fashion nga mga goy. So kanang burag tambay ka na chuy-chuy, pinaka-chuy, nagbanda-banda na og kanang panyo. Kanang ana ba? Checkered, ano. Poronto. For the longest time, brad, ay pag lagi isahan ton nga naka-confident. Pre ka lang. Tagalan na yung panyo, pre. Baduy kay gabi. Nakaambil pa yun, nakaambil. Nakaambil mo pinataas-taas buka. Ana ba? Bill. what? Kaya makarelate sa ambil. Kanang kuan siya skinny sa taas. Tapos dakog buka Ambil sa Hip ubos. hop ang ubos. Hip hop ang ubos. Ana. Oh my God. Tapos, Brad, idol kaya na ako si April Boy Regino Zone na, Brad. Mga Michael and Storak. Aki kaya buka na. Oh. Uy. Agay, sa private school sa Corpus, Brad. Kansawan man na ka, Brad, kung nakay idol nga Tagalog. Yay! Ah, Laminaw, so English. Oh.
English. Tapos sa una, brad, magstorya man dahil mo, brad, pagka-burning, brad, nga, uy, kita mo new video sa kuan MTV pa man sa una. Allah. Tamahal pa man ang cable. Ako, pasumangit sa, nice. Katuunog pa makak. Pero in fairness, bay, wala sad biagyug ko, Brian, niabot sa punto, bay, nga ka na pong... Gibuli ka? Ayun, natong amigo, mga igalaw. Uy! Andito lang Si atong Bibi. amigo. Hello, Sir Vern. Boy Bolket Hello, in the gabi. house! After 7 years, nakakonect. Hinay gyapon kayo. Sige, paspasan na to niya. Una nga pangutan na, boy. Ay, kadyo lang, Brad. Taga sa sila glugway si Maria. Si Maria o si Bolket Maria. Si Picture sa Bolket. picture. Bolket Maria. Bibi ko, mayang gabi. Hi, I miss you. Hey! Black. O naamang man ka? Ano naamang man ka? Wala tubag sa I miss you na ako. Kabalo naman ka, nga sobra pa akong pagkamiss na ko sa inyo. Yeah! Mo bitaw ginag-off shoulders ko para sa mo, Bibi. Okay. Of shoulders Mura siya. ganahan ko pasig. Di ba last time ka nag-challenge maka mabot og 1,000 views kay imong idaw ng pikas na kilid? Oh. Di nakasunod ko no. So, unsa may ipadawon? Unsa man imong suggestion karon lugar, ha? Change attire daw, Maria. Ay, Boy Bolket, nakadungog ba ka sa among... Welcome, Boy Bulkit. Welcome, Brad, sa among second episode, Brad. O, nakadungog ba ka sa akong intro ka ganina, nganong idol kay kanamo? Wala. Nadung ka manimo to. Wala Akong utrohon. Matrad. Wa ko signal ganyan Sir Bern. Okay. Grabe Among gihong ka ganina, Brad, nga. Ikaw ang nagpamatuod, Brad, na number one, bisag Bisaya ka, nga mag-YouTube ka, bisag pag ang imong mga depressed mga YouTuber nga gwapo kay mga balay background, napay mga lifestyle, imo Gwapo kay now. imo natural kayo ta, bisda kayo imong pagkakuan. Kay hagit pa na sa mga Bisaya vloggers ang ubang galing inyo na nga pagtagalog na oy kay para mudagan na imong followers. In fairness sa imo, Brad, imo yung gipadayon ng imong kaugalingong craft. Wow, sa craft. Siyempre. Ang ginang English. Ang imong art, ang imong kuan, imong yung gipadayon nga ingana ang style, nagbuhat kag karakter Para ni sikat silang Cordapia, kanang the usual, tapos napagid ka sa alaing, nga silingan nimo si Totit nga wa poy puangod. Pero in fairness mo, Brad, ni grow gyud ang imong kuan o na ni sikat gyud ka sa imong own way og sa imong style, brother. Salamat sir, salamat. So mo nang medyo Dagan ka sa Jess ako sir nga. Thank you so much. Dagan ka sa Jess ako sir ba nga unta mag-Tagalog para mas dako na mas audience daw ang ato ma-capture, pero para sa kuha mang god since nga comedy ang ato ang content na lisod kay deliver ang atong comedy kung mag-Tagalog ta niya napugusta. Lagi. Oo nga. Para sa kuha pod. Para sa kuha pod, Bisaya language is the sexiest language. Yay. Net Tagalog. Sakto yun. Sakto. Cute kayo ba? Gikilig si Bulkit may gala. Tama ko. Cute kay May. Bibi, ako lang. Erp, palungan sa tong video tolo, Erp. Sila lang sa duwa tong biya. Nagasa na to sila o kung may gala. Tagang chance. Nagasa to sila chance may gala. Okay. Kadyo lang kayo. Kadyo lang kayo. Tagaan to mo gigayon sa namo ha. Kamo lang sa duwa. Erp, palungan sa imong video, Erp. Sila lang sa duwa, Erp. Stop video. Sila lang duwa. May gala. Kasama sa para makasaka sila. Ala, grabe, gini. Tama kay sila, Bibi. Gibiyaan kita nila. Bibi ko. Tama na magkukili. Tama na magkukili. Ayang nagway na server, hindi mo na makita. Hindi na makitaan ko, kamu bitaw. Tagantang mo gigayon duha para at least. Bibi, kamusta man ka sa quarantine period? Unsay mo ang gipambuhat? Kapoy, kasi yung taglag-lag. Sige, gyapon kag laag-laag. Mga bukid-bukid. Mga bukid-bukid, gata mga kayuda, di magyapon. Uy, very good. Bulkit, pag mo istorya ka, Bulkit, kung mo istorya ka, hangad na si Maria Seno sa taas, nasa taas. Ay, walay. Magduko ko siya, ha? Magduko ka. Hangad dito. Hangad. So, Bibi, na ako'y pangutana.
If ever nag-uban ka Oo, single ko. if dili. Wala pagali. Wala pagali. Wala pa. Hangad ba? Hangad sa wala, hangad. Hangad sa? Hangad. If ever nag-uban ka ron sa quarantine, mag-unsa ka hata? Maningkamot ko nga makaliwat sa imo. Liwat na. Diretso, grabe siya. Kaliwat ka rin sa Mike. Ayo pagangad kay basin unsa pala na makitaan diya ba? Humot-humot ba na diya sa boss dapet? Diba? Lagi kilig ang mga viewers. Ala. Unsa lugar Maria Bulkit? Market lugar? Dili ko mo to kay kabalo ko kini si Boy Bulkit. Ko basi mabirahan kong buhok ni Cordapia. Ay, tama. Wala man gud sayod naman siya agto nga wala diha Maria Filingera. Actually, kung kabalo man gid mo mga followers dira nga ikaw man to galing lang kay last night may nag-ingon nga nahalin naman daw pa. Ouch! Snap! Bibi, news na. Okay ra man gyapon kung nahalin okay ra man gyapon nga mag-maintain na lang kung kiligo na lang terminti. Isa. Papilian ta sa mo. Unsa inyong gusto? Boyria, #Boyria or #market? Market ko. Maria Bulkit. Market. Grabe na market. Tapos dito sila mag-date sa may kugon. So may mo nilang kugon. Market. Na isa para social marble. Sige na. Maria Bulkit. Bulkit Maria. Baby, baby. I'm happy to see you tonight. Ako po, ganahan kay ko kay tagaan yung chance nga makita na punta ka despite sa atong COVID karon. Okay, pasok mga ninong. Pasok. Sige. Wait lang. Daghan kayo ni bot anang #market. Market. Okay, nanatay bagong kuan market. Market Oy, tingnan mo na Bulkit. Usapod, siyempre lately, Brad, nakita na mo imong kuan, Brad, ha? Grabe mong pagsuroy-suroy bisag asa, ha? Unsa man to, Brad? Tinuod ba ni nga mudagan kag mayor sa Manolo? Pakito ba? Mudagan ba ka og konsihal? Wala sir, wala na ko ikuan karon interest sa politika actually, wala ko ikuan na. Nagataon lang okay ang atong kuan, okay ang ato kitaan gamay tapos naka-share ta. Tapos naday naghatag pud nga sponsors ko dayon. Tapos sunod nga pangutana, pilay mong gitigbas gikan sa sponsor. Grabe mga so, nag-sponsor. Wala na ko nakatigbas Sir Bern kay ang mga sponsors na naghatag sa ko ang actually cash gift siya na para na ko no pang allowance. Kaya thankful kita ano niya. Ang nakanay sa ila kadita sa magpaila. Ang nakita na mo, ang last na ko nakita nga video, bro, gatong nakahilak ka kay naghatag ka tong tigulang. Tinuod ba nga pagkuot nimo sa bulsa itlog na imong nahawiran? Wala na makuot. Ang pangutana, uga ba o gabasa ang itlog ato nga time? Tubag. Yuta. Unsa na kayo ta? Tinuod to, bibi. Ako ang mukuot. Ano na? Wait lang ay sa pakikuan sa kubi murag kamo-kamo raman diha. Ada binawala man ka. Ay sa the host has disabled your audio or your video. Ay, start to balik noon sa mangkay kaminos ba kayo nimo? Mahay man ka? Dali ra kini mahay. Hindi wala dito. Then ba asa ang posisyon ako ani karon ka ha? Asa mo ko nga posisyon? Asa na ka sa ubos? Kumusta man mo? Okay. Ayaw mo kumusta. Ayaw, unsa man na imo nga pagkumusta ka nang hinangal na o kanang kantsaw na? Daghan mo kay klase nga pagkumusta na? Lagi? Tininood na siya. Pinili niya akong last nga post nga gi-appeal kog patay sa mga bashers. Nga naman. O nagipatay ko bashers kay amot lang. Natural lang siguro na nga kuan. Nag-post ko about nga kuan depending po sa side sa inyo ba sa ato ang mga artist gyapon sa ABS. Pero ang nahitabo murag was na kasabot sa tong post gipatay ko na nagkuan ambot na lang pero unta basabtan nilang point adto. Tagalog na to. Tagalog na. Ako palandan mo yun siya ba? Ayaw na may dipinsa kay
Mudawg man mi or dili ka bayran sa ABS. Pero salamat sa pag-support. Ayun na, brother. Siyempre, okay man sir, kay way back 2013, nakasulod po this company sa Maynila. Jud, nakakita ko nga daghan gig artist o daghan gig silang mga kuan tao nga maayo gig kayo. So kanila mga generalization ng sahay, murag makasakit po na close friend nga nagtrabaho dira nga kuan, tapos generalize Bulkit, guys, ako na i-reveal sa inyo ha. Si Bulkit din nang-apply na pagka DJ sa una sa tuwa. Wow. So tungod anang imong testimonya mananggal taan ni ron para ipasulot ka. Ipasulot. Wait, basta na namin love team ha. Love team yun. Doon na ako, Bix. Naragi rin sa tunduan. Ay, sa. Naman day ko sa ubos ni Bulkit o ni Kuan, ni Joe Romantico, nalang kay Buhato na. I hope ma-feel ninyo. So, ang Tanggalo na ba ka na sa pinakaubos? Okay, balin. Okay. Uy, in fairness kang Bulkit ba da? Kanang asing katong imong gipakita brad nga nagkabayo ka brad nagmotor. Asin wala gi makasaka dito brad. Kamo ra gyud? Yeah. Oh, sir, wala hindi na siya masudlan so kabayo na lang pwede pa ubos. Layo kay siya. Grabe ano. So may galing kay nilahutay ra pod, labi na imong mga kauban nilahutay ra pod. Oh, lahutay mga sa no choice kaya isa sa dis mo sunod gibiyaan man gyapon ni sila. Actually naralis palibot ang kuan uban. Uy, ipakita sa screen ng imong mga supporting Wave, actors. wave. Asa mo na may mga supporting actors? Mga Namoy shot ron? ngit man. Well, humana gay na sir, humana bilar. Uy, gwapo na dia. Burag mo diri. Burag gwapo na nga payag, burag na skandal dia pwede buhato na. Di ba to gihimo tong nag-quarantine mo? Sa kinsa na sir, ila tagsa sir. Kani si wa kasi ni naman. Kani si Manina na may nang ginaganda. Okay ra. kani siya si Terio sa Artistang Hilaw. Unya tong Ang lagi. katong walay buot itaw gyapon sir ang role. Ano siya? Grabe ka way boot. Dagog lawas way buot. Tas kani akong pagumalawas. Imong lawas. Akong pagumangkon, akong kameraman. Ay, mga ulitaw ba na o bayot na? Unsa man na sila do? Ulitaw ba ko no or bayot na? Oh, duha ra ginapainan. Depende lang. Kanina ko no sa price ani. Ay, depende sa price. Muna tagi pangutana o tagay na. Muna gipangutana na to ganina. Depende sa price ha. Okay. Brother, pila na ba ka years nag-YouTube galing? 7 years. Grabe dugaya na no. Tapos kumusta ang imong unsa ba kapaspas ang imong pagdugang sa subscribers or nabay one time nga naka-video ka og bura nakay usa ka video nga nag-hit gyud tapos after ato nagtuloy-tuloy na dayon inga unsa ba nahitabo si mo? Actually Sir Juan, 7 years siya pero last year pa nako siya gi-monetize kay ang 6 permiro nga 5 years kay murag basurahan na siya sir ba if ever na mga videos nga di ko ganahan dito na ko siya ibutang. Tapos last 2019 dito na ko na realize nga why not try to monetize nga gihit ko din siya within 4 days nakakuha din kog 10,000 followers na dato within 4 days. Wow. Facebook o YouTube ni. I mean YouTube lang ni. YouTube na siya 10,000 subscriber within 4 days. Tapos sa Facebook nanako sa mga 500,000 followers ato nga time. Wow. Galing. So una ka nag-YouTuber gyud, aya ka nag-Facebook. O bali. Almost the same sila na magkasabay galing gi-workout lang nako una ang Facebook. Ang nakagwapo na niya Brad. Kani day si Bulkit gyud ay sa estudyante pa ni mahilig gyud ni siya og kuan. Video, mga acting. Tama ba, Brad? Yeah, theater na si Boy Bulkit. Theater. Ayun. Muna yung mga pinaka-main lucky sa tanan mga acting og artista ba, kanag yung theater ang pinaka number 1 gyud nga foundation. Jo, theater ni siya Jo kanang nasa stage Jo adili katong kuan Sa katong tanawan Kateter to, theater sa nasa Liceo. Ano yan? Mga litpal. Theater. So, at least dito. Mawala ba ko sa MOR? Dili na no, dili na. Tapos, in fairness dayon din ka Bulkit, daghan man siya mga kuan, mga supporting actors. So siya, ikaw ra di gihapon pud ang nagsugod og training ani nila. Tama ba, bro, no? Grabe Yes sir.
workshop. Gahahat ko sa workshop para sa ilaha. Tapos kung sa'yo makuha, kung sa'yo okay, mag-isa lang ako. Talent na po siya. Talent coordinator. So katong atong video nga nag-collab na kay Bulkit, napugos na siya adto di ay. Pugos na siya. Dili lalim ha ang acting na kailangan kang Boy Bulkit sa standard ni Boy Bulkit. Wait lang, dagan ang wala nakabalo sa atong video. Unsa na ilang pasabot nga video? Unsa katong video nga katong nasa station, katong nag-away si Maria. Unsa ilang i-search ana? Unsa title na to Bulkit? Nalimot. Try Unsa? Bibi ko? Basta lang si Maria lagi siya mawala. Abi ko ikaw storya. Okay, exit na sa ta may gala. Gawa sa buta. Sige, sa ta may gala, exit na sa ta may gala. Taga na to sila gayon na sa may gala. Ayan na Ayan. Na-miss na ko tong video. Sa ganing name ato. Nakalimot ko sa title to Bibi ko pero grabe mo kalimot na yun. Ay kabalakan title. Kalimtan na pud day ko nimo ba. Basta gamay og view malimtan. Ang title malimtan pero imong itsura itong panahon na wag na ako malimtan. Boom. Kana man sige magugkuan una-una nga i-appeal ka actually sa among series karon pero mahadlok ka basta di ko ka-afford sa imong talent fee. Allah. Kung mo kung panghiyon okay kayo. Dili na kailangan, bibi ko. Basta katula akong gingon sa imo, ha? Saday. Katay mo yung home? So good. Grabe, kalimtan na lugar ni mo. Anak ka nga. Ay, di man to pwede dire karon. Ato na to. Ato na to. Magawas ba ang background music? Wala. Wala. Nasa Facebook. Ano gani mo? Wala jam. Kuya mo na sila. Sergio. Sige lang kay karaoke raman eh. I've been passing time watching dreams. Ay, thank you so much sa itong mga viewers karon day. Adala ang Bulkit kami nagpasalamat sa imo nga nagtatagagigayon sa mo. Okay, balik mga ninong. Balik. Oh, imo start nimo kana minus mo gani isa ni. Yay, nalabog sa ubos tanggal gyud gani. Mo ni start. You cannot start video. Alright, na. Kabalo ka. Unsay kasagara mga challenges ba ninyo makita bro? Kabala ka kung mag-shoot ba ka? Number 1 di Brad ang budget. Di ba? Naman nga na. Budget. Gasto ba Nga na? syempre. Actually sir, dedication gid ang una gid sa ganahan sa tong trabaho. So ang last na ko mga previous work na ako katong assistant manager pa ko sa usa ka restaurant sa Cagayan de Oro. Halos tanan na akong sweldo akong ginabuhos didto gyud. Kay gasto man gyud mag-shoot. Nganong iumang nakuan? Mo magini mong gusto, di ba? Kung palanggan imo sa katao, palanggan imo isa ka butang, imong passion nimo siya, mag-effort gid ka. Ano siya. So nahulog gid ba nga burag seryoso gini mo ni Brad? Tama. Ninuod na gyud. Mo gyud ja sir. Kay seryoso gyud siya sir kay actually mo gyud siya ang pangandoy sa una pa lang before ko nag-college. Niya di man ta maka-afford sa una kay sa Cebu may ga-offer sa tong filmmaking. So okay mo. So ako lang siyang gibuhi despite sa ako ang struggle dia. Ako lang gitry nga bisan pag dili siya inline sa filmmaking ako ang kurso. So ato gyud mong gibuhi gyud pa atong pangandoy ana. Kinsa imong influence gyud ani? Oh Brad. Tama. Influence. Influence na ako sa akong kuan sa tuang content karon is kuan lang sir kanang murag gusto ko ipadungog ang tingog sa Bisaya bitaw sir kay whether we like it or not murag permente gid taga kuan ba murag ubos ang patanaw kay Bisaya Bisaya. Dili ba katong milyonaryong bini ang imong kuan ani imong or na ba kay nakita lagi nga mga nagbuhat pa og video nga murag naka-encourage nimo nga murag mas ninduton pa nako niyo murag kaya na ako ni ana. Wala gyud wala dili pa na gyud kay sir. Sa una more on murag sa bullying bitaw nga side sir. Na matutag Maynila tapos ginabuli kay Bisacol lagi Bisaya mo na nakahimot og pitch saksak sinagol katawa Bisacol tungod na kay ginabuli gid ka sa Bisaya tag Maynila ginabuli ta kung pati tag bisag maayo ta mag-English atong accent magtagalog ta atong accent. Sometimes. Well, it's a life like that. Nakurat si Bibi. Dag.
Para kinana siya sir ba. So atong ginatry nga i-flip na to nga unta sa Bisaya ilang I-uplift. bisag panalam lang mubuan patanaw sa tuwa. So kinahanglan nato nga kuan atong ipataas. Makita na to nga kaya na to mga Bisaya. Ang pangutana dire. Oy, kung namoy pangutana ni Bulkit, pwede mo inyo i-comment ha. Pangutana Brad. Kani ba si Cordapia? Unsa magini real life nimo ni si Cordapia? Wait lang. Unsa magini siya? Sa ni Maria ron. Ayaw sa ko ana ha. Kay basin unsa man ni pwede ra man ni ipangutana? Pwede ra ba? Pwede ka mo basin bawal ba? Ganahan makadungog, wait lang. Sige go, kamo lang. Ala, basin ani exit si Maria Mahigala. Kamo lang. Na-hurt si Maria Mahigala. Bibi ko wala mga ikong ma-hurt sa unang kamalo. Sige na. Naibawaan ako nga taken na. Bibi ko. Kasi may nagpakalan. Dito sa lugar ka, malagit ka naminaw sa ako una. So, nalogar ko chance. Ano ko kung mag-explain ko sa imo, ani. Nabaga sa nilang pangutanan, diha, bala ka. Si Cordapia is, ato lagi na siyang artistang hilaw. Pan ako siya, dugay na ko na siya nga amiga. Ati na pananaw ako siya sa una pa, pagsugod pa lang. So inana na gid siya tapos gikuha na ko siya tungod kay ang karakter nga akong ginahanglan tong maldita nga role. So siya akong nakita. So hantod na continue lang. Sad to say. Nagbasol. Mura nagbasol ka. Basol ka kasi Cordapia mo napili. Bangod kay naalaan na noon may nga mag-asawa in real life. So ang hitabuan na noon imbes nga gusto gina ko si Kuan Maria Filingera. Ay. Hindi noon siya motuo noon. Walang. So sa mangyod. So wala Kuan na artista ra Wala lang. Roll. Wala. So sa lagton na pagka-istorya, ala ni balik na. So sa lagton na pagka-istorya, ulitaw gyud ka. Pure ya, ulit daw ya. Pero ulit din nawala yung tingog. Pakiotro. Chapi ka. Wala conviction kayo, wala conviction. Ulitaw bagyo ka. Ulitaw pa sir, wala pa sir, virgin. Oy! Virgin mga igala. Pasok play na taan eh, Master Pope, wala na ko. Ay, way kwarta. Oh, na bulkit na kwarta. May kwarta. Kwarta. Virgin pa. Horot akong chicks ani ron. Boy bulkit na. Teka ma, so ulitaw gid ni. Pila na edad ni mo like kinatawon si Mare. So pila na edad ni mo karon bulkit? Actually kanang servant kay okay gid ka sa ako servant nga. Hindi na to na ma-change ang topic ana pangutana kanang. Adi na lang. Ato na lang basihan sa imong pamanit, be ka jud lang, be. Tanaw na ako sa imong pamani. Sige, tagan-tagan na lang tagan-tagan sa mura naman kag sunoy na. Sunoy? Arang nang akong kusgan og suga. Kung i-pressure cooker ka bro, mabot naman siya kag mga 6 ka oras siguro i-pressure cook ni siguro. Ganit. Mura ganit naman kaya ni Mahigala. Mga 25 above na akong tagnani. Ang pangutana ani na unsa may ma-offer nimo diha sa alai kang Maria kay layo sad biyan nga biyahe kung kaso manggali. Kung kaso lang ha, wala man ta ingon na kuan gid ha. Andi kung sa iyang gusto ma-experience basta kaya na ko ma-afford na ako. Ala. Sorry na Maria. Lutuan lugar ko nimo pag-abot diha. Unsa man nimo ang iluto for me? Wala na. Nakaihi na may gala. Wala na tiwas. Maria Chabi daw, Maria Chabi. Ako pa nimo liguan na pangutan. Maria Chabi daw, Chabi. Liguan na nimo siya pineapple juice dito. Ipaswing pineapple juice. Sa lugar pasabot ko. Ipakuan niya, ipabukalan. Pabukalan. Munada malamig sa munada. Kasi magtuloy mo ka Maria, munada? Butangan ni mo brown sugar ang ikon. Binuangan, baby. Amo kay sila. Ay, pressure cooker na siya. Relax lang bibi ko, relax lang. Nila. Kung si Maria usa ka sudan, unsa man si Maria? Ay, kato mo na to ingon ni Poppy gay na, butangan og kuan. Bulalo. Nga naman.
Ang dako bitaw siya nga murag lami kay sa kuan ng Suyupon. Sigop-sigopon. upon. Lugit-lugito na mo bone marrow. Okay na. Bone marrow. Okay kay tong suyupon, pero nalain ko tong dako kay siya. Okay kay tong suyupon, pero Ibi, grabe naman sa tong dako kay ko, oy. Nabikil Di, ko Mang Oy, siya. kadyo lang Di, bulkit. actually, ayaw ing na nga dako. Ing na lang nga, dagan Cebu. Labi bibik ko, Labi murag bibik ko, ipatay ka katawa, na ko. Uy, lami ba yan ako kay pag-ana ni mo ana bulkit oh. Pak, dagang kay aligi. Crabs. Wow, perfect. Mga macho kay Di, mga ang pangutana ni bulkit. Unsa day mo gipangita sa kababae dito od? Kana. Una 21 to 27 ang edad kay murag dili kay ko musukol sa kanang murag Bullshit. auntie na bitaw kuan. Kay wala ka mong koy buot panggod-god. Di pa ko nabilin. Ang looks ni Maria ba, auntie ba ni o baby? Ay baby kayo. Baby. Sige, watay choice. Sige, Oh, excuse me, pasok ko sa iyahag age range. Wow. Yan ang ano. Age Rage. Kadyo lang. Tapos, isa pa man. Pila na ba ni mo na imong nauya bulkit sa imong kinabuhi? Hala. Tulo. Oh, nawala ko chapi lagi dayon na machapi lagi dayon. Chapi lagi dayon. Chapi lagi Tulo dayon. ang registered. Ang Ang na-register. monitor na to sir ba kay di na to makita. Upat ra ko makita sa akong monitor. Ako bang ginaw-kay-ukay kung asa si Maria Pilinger tas kita sa. Kili. Nahulog yan. Naman mo, dili siya. Swipe lang, swipe. Balik ta sa pangutana pila ka buok ang na-register? Tulo. Tulo. Tulo-tulo? Unsa to? Tulo nga gipangtukan na. Ngano man unsay nahitabo Nanay na mga ato? baby. Unsay nangitabo ato? Mo na gid na siya ang mga problema basta dili kay dantong dako. Third party ba ni? Kinsa ba na ilad? Ikaw nang ilad o sila ang nanikuan? Nang ilad din. Labat bati nagigugnaw mangilad pa ko unsan lang lugar. Nagpambol siya, pambol. Ang gusto niya madunggan Maria nga gisingon nga bating no nga ana man nila Maria. Di gid ko mutuan na, Bibi. Kabalo ka, look, tanawa na gud si Bibi si Boy Bulkit Grabe ka hamis nga pagka-moreno. Wow. Nice. Kung tinuod manggali With na bibi ko dimples. manggali. Ipakita sa dimples, Bibi. It smells with dimples. Bibi ko kung tinuod manggali mong gisulting anong wala man ka nag-reply sa akong last nga message bi. Ala! Ay, madi ay ni. De. O, tawagi ko karon be. Ay, Kabalo kung tawagan ano ko wala ka. ni reply. Kabalo kung ano wala Ang ni imo reply. maging last nga comment ako pag my day. Wala gid siya nagkuan ko. Brad, ingani mo Wala balik ka karon Brad. nag-text sa ako. Feeling na ako kay ang iyang pagtanaw sa imo kay Moreno, manggod Moreno. So murag naa siya kuan problema gamay sa ayuda. Busit siguro to mo. Uy, wala lagi Ito nga Moreno. Wala ni pamulitik ka. Ito mamulit sa dire no sa mga. Wala na. Sabo kay Kapupi. Yorme to sa ano, Manila to sa. Magaling ang kingon galing. Color na ka Moreno. Sige. Tapa. Sige, padayon natin ni Megala. Teka muna, ganina Brad, naming giisgutan Brad. Before mo ka balikan na ako kag-interview ha. Nalami ko topic kanina Brad. Kay nauso mo karon sa kalisod na yung mga balita ron nga ilan naging ibentay lang mga kalawasan. Tungod sa kalisod lagi. Ikaw ba? Unsay eksena or unsay pangitabo Brad nga wa na kay choice Brad. Imo na gid i-give up imong pagkalalaki. Wa na ilain. Wa na ilain. Wa na kay choice. Tabo. O unsa ka nga klase nga pangitabo nga wa kay choice? Kailangan gyud nimo patulan siya, kailangan gyud na imo nang buhaton. Imo gyud i-sacrifice ang imuhang kuan pagkalalaki. Sa bahay ni Lucky. Depende na ni laki ba ni or ba? Gamay. Kay ibutang to kwanto siya kanang tigo. Patrona ni or ano? Matrona siguro. Matrona nga medyo gahi na pod, ganit-ganit na. Wala man noon ko na isyo noon nana pero For example wala. Nahitabo lagi nga wala na kay choice.
Unsa ka na nga pangitabo nga murag wa na gyud choice. Unsay rason? Unsa kay rason? Simong pagtuo ka. Unsa may pinakalisod nga sitwasyon siguro nga super masugot maguguay kaon pero umong ko na maligya sa una. Ay, so pareha ka sa amo siguro gikidnap ang mama. Ana. Gikidnap imong tapos, mama. Ibaligya. Kay bura kita maginawang nga murag love kani imong mama sa imong video, inyong kakulitan. Mamas boy. In exchange, Brad. Sa iyang freedom. Sa iyang freedom na-kidnap imong mama. Gibilin sa usa ka isla nga puno og seafoods. Lisod sad. Ang iyang ang imong mama piniriso sa didto. Pero kuan sa dito kanang dapat wa siya trabaho kailangan mamatay siya sa katambok. Grabing pagkaon, may anak tanan. Tapos katintalon pag di mong mama og mga macho dancer sa kilid. Imagine na grabe na nga torture. Grabe na nga torture para sa imong mama. Sir Beng. Nananaw ra ba sa imong live karon kabalo ra ba nimo barang ako mama? Good luck. Nanara ba screenshot karon? Grabe na nga sakripisyo ha. Grabe na nga sakripisyo ang ihanda hamonada, humba, puros ingana ra. Tawa say trabaho. Ang nasi naigamasas perminti, grabe po dagkog lawas ta. Laylay pag yun na teenager, na ay first year college, na bagong graduate o na balo. Unya ang threat is unsay threat dayon. Mo to nga kadugayan di gyud sa makahawa sa isla. Mo nang nakay kuan nga dapat tirahon nimo ning isa ka babae. Dili lang usa ka gabi dapat 1 week. Babae nga way panot brush kailangan og steel brush ang gamiton. Grabe masalig. Tapos kung tirahon nimo paghulbot nimo mahimong asido ang imo ama. Oh my God, sobra. OMG. Sugot ka. Musugot na ka, bro. Ka, bibi ko sa ilang mga ibang topic, bibi ko. No choice lang, basta mama na itong istoryahan. Mama ang istoryahan. Pero wait lang, FB Live man ninyo buhaton. Nag-zoom pag ito, nag-zoom. FB Live, dapat makakita ang tanan. Diba? Pero say mo ba, number 1 mo weakness ba ni mo mama? Mama. Muna, actually, gikan ko sa Manila, regular ko dito sa katrabaho, pero tungod kay murag family-oriented gig ko, nandoon sa mama na. Resign gig ko para mas mapaduol diri. Mamas boy gid ay. Medyo na kon si Maria to, medyo na ubos ni Maria, ubos kaduga niya si Nina Brad. Naana lagi naana na push mga igala. Dugo gabay Mariana. Ito magyuday si Bulbul kita mo, ha? Lang mong tulog ba? For example, boy Bulkit, kung mag-date mo ni Maria tapos sa gatos ra imong budget. Sa kaya gatos ba? lang, Proven? Unsay imong buhaton nga medyo mahimong romantic ang date. Lagi kay kung proven lang, kaon lang. Wala raman na, Nalang ko tip ha, bebe, dili gyud ko mahilig sa mga food. So okay lang gyud sa life. Dili daw. Dili daw. Saan lugar ni mo, bebe? So ako more manggigog. Relax. Asa man imong account re ako lang padalaan nga lang karon. Hello. Bank account rin so. Saan ni mo? Kung 100 ako good personally di ko mahilig sa mall, so more on nature lover man tayo pag nalaglag, so dito ta sa mga libre nga basakan nga lugar. Pwede ta makaadto sa adventure park sa may dahilayan kay libre man entrance dira, tapos ang 100 pesos is kuha na siya, ibay na og something nga ma-remember nimo ang moment ka nag-ubanta. Unsa may baby? Nay, baby, unsa kay mabayan? Sweet corn. Sir binaki. Mahal man kayo diha. Uy, kung magpalit kag food. Yeah. Pili po sa sulod mo sa gawas sa manggod mo. Sa gawas sa manggod mo, dito ron mo sa arko magpa-picture. Sorry. Dili ako pa sa inyo, magpalit mo atong tagpiso nga super crunch mo dito inyo. Pwede. Oy, pwede na pa. Bali 100. Malingaw pa mo abri-abri mao gali. Lagi niya tulo kay dadto, diba? Why jacket si Maria adto boy Bulkit sa may mong buhaton?
Tugnaw na gyud kayo. Kung way jacket siya, tugnaw kayo. Delikado. Delikado, wala na. Human na. Unsa imong mabuhat kay Maria? Di sana sila ako na masulti diri live siguro kay try na to experience na ako sa iya phone kung musulti. Ay! Grabe kay may gala. Okay. Pa-experience. After the quarantine, after. Pa-experience. Recorded niya. Diyan na lang salain na lang ka. Unsa may nindot nga ditanan diya sa alai? Oo. Na diri sa amo akong payag ring bago na akong payag gihimo na ko diri nga area. Nya sa pikas nga side ani kay kuan man ni kanang kami naman po diri gyapon. Oh, pwede rin ka dumar. Ay, line kayo, na mananaong. Yung mga kundi. Puro mabulit-tabo ng bintana. Di ba, madala magkakatol. Oh. Murag duda ko na nga pa, klaro kayong uyo. Ano lugar na nanti mo? Oh, kuno siya, treehouse gini ha? Napagikahoy din. Nay durian. Uy. Hello, my favorite fruit. Wow. Ay, sa Durian na pa sila mo, durian. wait lang, nag-alaga de kag dako nga baksan dia. Dako nga. Punuan na brad, durian na. Treehouse. Durian na pian na pagit si. Igo pila ka years karon kanayang payag na nasa taas ito na apil na. Tas gabon. Buhi mo. Muna siya ang katong sa video nimo nga payag muna siya. Oh, mo ni siya katong bago lang. Itong bagong Detong kuan gi quarantine nga video. Gi tape. Oo. Dami. Ang ako ba, if ever nga mga tulog ni diha ni Kuan, ni Bibi, igo-igo na hinog ang durian na hulo. Pero kung kamo ra mag-date na ni Boy Bulkit, di ka magkumpiyansa. Dapat ka na mga amigo ni Boy Bulkit, wala diha. Dagko kayong bulat. Lipan gid mo. Madlo ko sa durian. Siguro na ko nga wala si Rando pakupat kana sa medyo may pagkakwa na gamay. Wait Kani lang. gyud pagpatugod sa durian kay na. Wait lang, Maria, I'm sure kung di ako mo matulog, kung makatulog pa ka, Maunmot lang sad. Oh na. People get ma'am katol ay sus. Buntag na Ana ni ba akong makakuan. kuan mama nga kuan daw ko nga nay crush ka na ako na si Maria Pilingira na in real life ana gid ko. In real life. Ayaw na lang pag-down kay murag layo kay stapad man para mag-alanganin ta. Ay. Uy, grabe siya. Padudungog may. So the option kita sa glabaw. Murag Maria Pilingira it's a big name. Ano man daw di. No. Medyo maulaw ta gamay. Sabi ko, it's a big girl. Mas line, it's a big girl. Maria is a big face. Agay. Ala na personal na may gala. Na personal na tayo. Agay. Okay na pagstorya Okay, big eyes joke Maria. Joke ra ba? Oh, joke. Dili. At least may big eyes. Oh, wala ni At least really big eyes. Igo bitaw ko lagi na mo ay mubalik ra lagi ni sa ako. Ay, sorry kay wala ka bala na. TV, dako magugmata si Joe. So, ang big eyes. Wow, I-explain ba yun? Eh, sorry partner. Sorry na. Sige, balik ta kay Bulkit. Bakit na Bulkit? Ay, teka muna. Bulkit, unsay mo nabantayan? Sa every nimo video sa una, unsay mo nabantayan nga murag gusto sa mga viewers? Para at least na ubang karong kasugod diya makabantay. Unsay mo nabantayan nga pag ingani galing nga klase nga video kay mas dali siya, mas dagay mo tan-aw. Pag ingani kay di ba namang ingana nga mga videos na pag kani gali akong i-content kay murag taas ram pila ka adlaw kuha na dayon. Kani murag nainitan-aw por dili kayo. Unsay mong gakasagara na learn mo? Unsa nga klase nga video? Una sa kuha sir kay ako nangita-naw daan kung kinsa kong audience, kinsa kong gapananaw sa kuha kay makita man nato sa page ba. Kung unsa nila mga tapos kung makita nato kung unsa tong rin sa tong audience, dito din maguna nag-concept nga kani dapat akong topic. So unsa imong audience day? Ang audience karon is 23 to 35 ang edad. So mostly na sa mga love life, mga drama-drama sa kinabuhi, reality touch with a touch of comedy. Ano ba? Mga kabit, ano ba mga paasa? Ay. Mga nana siya. Pero so far karon sa ato pong content nga walay buot kauban ni si Perio kanina sa likod. So gakakuha po na tong attention sa mga bata. Okay. So mga bata naghimo kag bago nga audience. Kibali nagbuhat ka lahi nga audience. Content. Naghimo tag content nga makatouch sa mga bata-bata pod.
Sa amo na, bata man. Sa ato na. Oo. 26 man daw. Uy, because in fairness sa kay kinibi ang mga videos ni Boy Bulkit, especially sa iyahang page nga 1 million followers na pod sa Saksak Sinagol, the million gud iyahang mga contents, mga videos. Yeah. Congrats, Thank Mig. you sa Ay, mga salamat po sa advice, nakapal. baby. Salamat. Cool ba kayo? Sige na lang, Mig, sana all. Sige lamig sana ulan eh. Lagi, may gani Mabot po, ra man bibi, yapon na. kay dili kapuyan, maghimog video. Concern Dili, niya. concern ko, kay basin, tired na siya, di na siya gatulog. Tired. Edit. Unsa man ang gapa ko, and good say mo every time ginaganahan man kay ka mag-make o content. Wan manggugong palangga ni mong usa ka butang imo ginapaningkamutan nga mag-maintain gani mo na siya, di ba? Imo gina siyang i-handle with care. Kay kung basta-basta lang, sabay-sabay lang sa uso, wala gyapon din siya mag-long last. Wow, that's so nice. Saan yung pag-check Actually kapoy siya, kapoy. Actually kapoy gid ang mag-vlog, kay ka Kapoy, mag-edit, kapoy. ikaw mag-direct, magasto pa ka. Sometimes makayaw-yaw pa ka kay ang imong gi-effort na script kay dili tanong pag-act nagina na ang mga pangitabo. But at the end of the day nga ang makuha nimo ba nga nay malipay na makatawa. So sa lagtod na pag-istorya, Brad, kanang imuha, Brad, dili ginaingon nga basta kay ni mata lang ko, di mag-shoot ta. So naginay naka-script na giprepara. Plansado na. Plansado gina siya. Dali. Plansado siya usually kung nami ka ng mga bagong na mga guest nga followers gusto mo appeal or mga baguhan. Pero kung kami ni Terrio kauban kanang way boat nga raw lawas ang likod. Grabe gid. Nag-title pa ka sa likod. Pares na among term na way boat among tinawagan gyapon sa so nanda pod mi. Tapos kuan lang tagaan lang ako siya idea tapos kaya na niya mag-adlib na continue murag Impromptu. Impromptu kaya na niya. So sa current ba nimo nga followers sa YouTube, Facebook kay buti na ngayon sa Facebook kay monetize na pod no? Sa una YouTube ra man gyud. Karon ba makaingon na ka Brad nga makabuhi na Maria, makabuhi na ako kuan ka na. Kusog kalas sa banig bahog. Kalas sa banig bahog. Wow. Makabuhi na ba nagpamilya Brad? Kana bang imong ginakita karon to be honest? Unsa nga level? Basin, unsa man ni mga kangkong lang ning level or napigrulakan ni mga Degree ba ni? Pedigree? Pedigree ba ni? O, tama. Wow. Okay na siya. Basta okay na siya. Happy kayo. Bibi, ayun na sila tubuti. Nga sige ko nila gusto. Tarong agtubag kay nag-watch karon si TJ Monterde. Tarong agtubag. Nag-watch si TJ. TJ. Hi, sir. DJ. What's up? Alam mo na, di ba sikat na singer TG Monterde? Siyempre. Oh, friend kina na. So, grabe kami friend kina naman din. Best friend namo. Bitaw lang, okay siya, basta okay siya. Na so far nakabot og 6 garon 6 DJ. So okay siya. Si Mo bitaw nga ganahan kay ko kang Boy Bulkit kay. Oh. Okay na Sa unta. magkita bibi kana sa man. Lalala. Grabe kayo. Aggressive. Di bitaw, that's nice nga, diba? After all sa mga kakapoy, sa tanan-tanan na compensate ang iyahang effort. Diba? Di lang siya nakatabon sa self, pati siyang mga siyang family. Basta continue lang, di na tayo magapuan. Pero kamusta man? karon na ni siya mga para sa itong 2019 future, siya. para sa itong future. Yes. Right? Uy. So mga 2019 nimo na feel ang murag kahayahay. Sama kayo, Kahayahay. ka pinadimpol. Oh, kanang murag feel. Kung atong basis sa paghayay, di man para sa kuha mangod kay dili na ko basis ang monetary nga value para mahayahay lang siya. Super makaingon ko bisan pag wa pa na ko na monetize sa YouTube, murag at katong kuan nimo murag ma-enjoy na ka tungod kay daghan na nalipay sa imuha. Daghan nalipay nga nagkatukas ng video. Wala siya kana pa lang daan sa pag wala pay kwarta, murag na-enjoy na ka ba nga dili ang tungod kay naila ka pero nakay tawo nga napalipay na daw. So kana from that point hayahay na gina siya. And speaking of palipay, nag-comment yun diri si TJ nga, hello sa inyo hatanan. Bay, kita ko sa video ni Boy Bulkit. Idol kaayo ka, bay. Ayan! Grabe! Hello! Screenshot. Screenshot. Wow! Wait lang. Sa ko bibi ko, may day na ako. Tana si Joe Romantico, Master Poppy, idol kay namo si TJ. Tapos si TJ idol kay kaniya. So unsa na ng hierarchy? Kani pa si Master Poppy kay pasakay po. Grabe na gyud di ba. Pero wa mo kabalo si Bulkit, idol kayo ko. Pildi mo tanan.
Hilig sa yun. una pa lang. Okay, panahon taga Boy Bulkit. Kinala po yung istorya. Mo idol ako. Okay, Love kasi gid ko niya. Love tapos, gid. Sorry. Bitaw, Oy, ah. TJ, In ikaw sunod. fairness, sa una- Si TJ sunod na to i-guess. Okay. game daw, game. Grabe Game game. na game. Alright. Bitaw. Sa una, in fairness, pag kay Tita Bernita o kay Sir Bernie, sa una pa lang nga, sa mga yera, taod naman yun to. Hop, easy. Kung wala pa ko nag-college. Oo, itong mga high school pa ta, bibi. Kato sa una nga time. Tugay naman kayo na si idol Tita ka ko B. sila niya. Anya ka nang wala ko nag-expect ba nga mabot ani nga time nga pwede ta makasabay sa inyo ana. Lalo, magilak na magigala. Sila pa ni Mami J. Ikaw Wala din ako emotional. Emotional po dahil kadayon po. Di ka ni Dili po pero thankful ta. Sa imo sa daghan na kay fans, daghan kay madtuan everywhere I'm sure ma-feel na nimo na brad. Asa ba ka nga area brad na wa ka mag-expect nga nilayo ka sa alae nga na wa ka mag-expect nga uy, nadi ko yung mga followers mo diri oh, ana ba? O, anong area? Nalayo sa alaing nga na-follow. nga nag-out Kan na personal gina ko nakita. Ah. Sa super sir kay sa butuan pa ko nakita nga murag nagnormal ako lakaw-lakaw tapos na nakaila sa kuha minana ba. Butuan. Maulaw ko. Galing. Samot nang mato kag Cebu kay kasagara brad ang uban gid brad. Dawat to ka matuoran nga syempre Cebu maguna. So it's a mega Cebu. So daghan po yung mga Bisaya talent o mga vloggers na ang ilang gusto nga dito lang po ta manimpalad kay dawat to ka matuoran nga mas kon magid dito, di ba? I mean kung imong naon ba? Muilag yun sila ba? Muilag yun sila like kung imong naon like kung for example si Bulkit kung minsan alai lang iyang targeton nga audience Manolo, di mo gina magsilbi, di ba? Kay sa internet landaan ang mga followers ba nimo dapat medyo na internet. Kung YouTuber pa mga yun. mga Bisaya sa Luzon, may mga Bisaya sa lain-lain nga nasod. Tama. Taka na ba yung mag-YouTuber ka kung active yung ka nga subscriber, kailangan ba po medyo maka-afford sa kag-load perminti, di ba? Kay Okay, medyo mahal. Mahal ba na mas kusog may galing ron kay nanay Facebook kay number 1 pa mo gidya po ng Facebook nga murag more on sa kuan kay mas less ang imong kuan di ba consumption compared sa mag-YouTube yuga di ba tama na siya tapos labi na sa imong video bra nga tag-as ba na di ba na ingon nga kuan di ba so medyo kung follower gyud ka masikatan na hurot gid imong data so mean to say kana mga followers sa YouTube mga solid gyud nga mga followers correct di na matantog Sila mga thankful kay kuha na sa ila na agid sila. Mga dayar gina. Muna ang pangutana po na Brad sa followers nimo Brad. Pila na natirahan nimo Brad nga followers? ito ba? Lagi ba yan na? Mao ba? Sige, kamusta mag-story? Dili man ni Bigo kay ako kay Bibi ko ay gabalaga kay. Nakita na ko yung reaction pag pangutanan niya. Klaro nga sir yung pangutanan niya makashock ba pero super ako kay naman sa saktong edad so kapoy na kana mga joke mga love life dira. Okay. Sa kapoy yung tira sa kapoy kag tira sa. Tarungan. O sige kapoy kag Sumo na tira. man butanga Sir Bern. Sumo Ay na. sumo na sa sige tira. Ay na di ay. Dito ta sa mga seryoso na kay nga kuan. Yes. Kung mosugot si Bibi ko di La. Wait lang. Sumusugot nga magpatira. Unsa? Nalibog na ko sa tong mga topic Uy, karon. nalibog ko. Gusto ka din sa payag. ayaw. Dili kay kana si Bibi ko pang altar gina siya kuan. Hala. Ihalad magigala ihalad. Ihalad ka. Ihalad hiwaon mga igala hiwaon. Halad magigala lapugan magigala. Yung pasabot ko, Sir Bibi. Explain ng pang-altar. Di ato sa altar then Picasso. Tapos dili mag-usap Brad. Apple. Mag-usap pa na sila kanang luya tana tapos sa Romero-mem. Ang pananaman ko na ko kay Bibi ko manggod ya Sir Bern as Sergio Juan manggod ganang wholesome kay siya ba wala pa ko kita sa iya kanang murag post bitaw nga gahubo na lang halos ga TikTok nga maghubo na lang. Siya murag wholesome ang pananaw sa iya so super okay kayo. Oh, tinuod yun ang Ay wala kay picture nga nakita amo sa imong Facebook ba amo isen na. Esen na to. Ano na mo nakita? Uy, sa inyo rin yan ako PM is the key. PM is the key. Pila raman na 3 digits raman akong pangayon, 500 raman akong pangayon. Ako na Pero unta nawaton niya akong friend request ko unta sir ba. Hello. Wala ba din? Di pa din friend? Sakita ana eh. Okay. Wow. Okay naman willing to wait mango. Sakita gud kay ana eh. Sakita na. Basin sa lahi to di mo nga account na ako BB Hi mo ang gi-add.
Sundan bagay ako pinahipe imong mga vlogs gali nakabantay kay ko dito nga imong mga laglag dako gini siya ngalan si Maria Pilingira yan. Ay ko sa klase ka dako. Sa dako pa nga. Unsay dako pa nga si Maria Pilingira. Hinahinay lagi sa word nga dako bibig eh. Kabigil sana. Kasi mga karon mas gigamay ka karon kumpara tong last time na nakita ta. Yes. Unsa filter anang kamera nimo diya? Wow! After Annie, kita sa dahil duwa ha. Kaya na ko ipakita. Okay, exit na sa ta, exit. Tagaratog chance mga gala. Tagat sila chance mga gala. Okay, larga. Enjoy, okay da. Nara. Okay na, tanaw. Nga naman, nga ikaw hay, budi kong ginatanaw-tanaw ha. Ikaw bibi ko ba kay dili kay naka-live man ta, merong imo ring ko paasahon sa imong mga words. Lahi ra ba ko kay manimaan ra ba gyud ko. Tinuod mo gud no ikaw sud kay. Pero single pag gyud ka. Ha? Dili to tinod ang issue nga kuan ta kuno ka kanang. Hindi ka madunggan. Wala signal. Copy. Katong issue ba nga kanang kaslono da kuno ka. Uy, grabe na. Chubby daw, chubby. Meaning, kung kaslo nun, single. Kayo di pa man. Oh. Single pa manggol. Malangkat magay ng minyo. So napa ko chance. Ha? O nawala signal sa lahi. Nawala signal sa lahi. Kailangan pa ipakita ang dimples gabay. Side view gamay. Smile sa, pakita ang dimples. Ay, yagan. Wala, bayot. Wala dimples, bayot. Fake and dimples, fake. Bayot. Oh, dili magpiyaw, hupyak na mangguna. Baby, dapat una-unaon sa nimo i-build sa nato tong friendship ato ako. Unsa man ato pag-build sa friendship ani kung di ko ni may accept sa Facebook. Wala pa rin accept. Wala. Di ay. Sure gid ko ako. Ano di ba nimo siya accept? Lagi. Wala po kita. Ako to pangitaon, baby, promise. Karon dili ka dapat, dili ka pwede matulog karon na wala na ako na-approve ha. Diya na dayon. Diya na magloya sa mga tingog niya ba? Promise. Okay, kantahan pa ka na. Pinky swear. Kantahan. Kantahan na si Maria, kantahan. Ama. Diri. Ana. Ano naman na yelo imong kuko? Bago ng harvest. Suga. Bago ko nang handang bingala. Kantahan. Ano imong gusto nga kanta, Maria? Ay. Ikaw, baby, ano sa'yo mo gusto nga song? Pasukan. Hindi tayo pohon. pwede. Dili. Grabe. Grabe siya. Pohon. Master Pope, grabe ka. Pohon. Torete na Japon, Torete na san? Torete? Sige na. Wala ko yung madunggan ba, Tuper? Okay, madunggan. Diyan lang, Pasok. Music. Ayan. Bibi. This is for you, ha? Talagang sa camera po, dadungo man. Kaya para sa ako, para sa tuwa. Ladies and gentlemen. Sorry. Gilig-gilig ba? Di sino na kasi ko, no? May bulkit mo na sa bakukang. Sige. Hawak kamay mo ang... Ano ba yung music na ito? Patol. Maabot ng Langit ang iyong mga... Liki. Sige. Liki. Bibi, tanong sa camera. Tanaw sa mga. Kanila pa nagpanila. Perting ko pa ayo din. Ay, 30 mga
Gala, perti kayo, may Gala. Grabe, mga Gala. Grabe. Grabe. Paningot si Boy Bulkit, mga Gala. Si Bulkit, may comment si Bulkit nakaigit. Grabe, may Gala. Nanag-ingon din nga mabaw. Kinsa na, Sir Ben. Kinsa na. Oh my God. Dagan kay gikilig sa ato ang Bibi Rose. Bitaw ka nang unta dili na sila mag sa pakilig-kilig lang unta ba unta. One day basta hindi matinuod di ay. O sa ilang market. Ang tandem nga Lahi market. ra ba ko kay. Unsa to? Mag-asyam naman na si Volket. Oh, di Mag-asyam naman na. Kabalon gid sila. Di na. Nagkailangan ni Ilan na assume pala siya ron? Sa pasahon. Oh, di ba limpyo kaya Tingnan nung ipato mo na yung montil. Grabe kayo. Nagikay mo nag-harvest no. Lapok-lapok na kayo. Lapok yung til. Ulan sa alay. Gikan mi nag-shoot Ulan sa kanina, live. Oo lang. Tapos Okay naman diretso naman. dayon. Oo, gipakita mo gud nga tiil good. Murag luya imong til. Alright. Wala may. Ayun na. Oy, basta yung uban wa pa nakabalo, I'm sure kabalo naman gyud mo na. Pero just in case sa ubang nga viewers nga wa nakabalo, unsa YouTube channel gani mo, bro? Anong laylay man nagpangalan bro? Daddy Chumi mo na. Unsa may Daddy. Sa una mang god Sir Bern, kuan Daddy Chumi kitawag sa wad Chumi. So kana si Bulkit nag-exist lang siya after 2017 nga viral nga Bulkit series. So aya siya na imong Boy Bulkit. So at first Chumi ang tawag sa ko. Daddy Chumi. so Pero giretain na nimo. Giritin na ako si Daddy Chumi. Daddy Chumi. Sa YouTube channel na to siya. Tapos dahil ng mga kuan ganang sa Facebook na yon. Ikaw ba nag-expect ka, Brad, nga ang imong video mo ingana mo viral mo abot o mo kusog ingana? Wala gid ko nag-expect pero naning kamot ko. Naning kamot ko. Okay. One day mailagid ang Bisakol ana ba? Ang Bisaya nga kulokoy yun ang Bisakol. So, sa matag video nimo, Brad, nakay lesson nga makita ay dapat ingani di ay ana. Usay Sir Bern na dapat gid dapat na lesson gid nga sa video pero usay akong gina-touch nga bisag usay nga murag less ang lesson pero ang memories ba makakanta ka nang Makarelate. makarelate pa. Usay man gud kay murag walay kwenta pero ang kita man kung usually sa tong may buot nga mga role ang magkita atong kagahapon atong mahinumduman nga oy naka-experience ko ani makinundom ta ba maka bring back memories gyapon. Bring that memories, bring that yours. Tama na. Bring back buli watch shot. O diba? In fairness kang Kurdapia, no? Talagang makuha na yung role niya no nga kanang yung pinamaldita, the usual na. Paano yan? Gitudloan ba ni mo na, Brad? O natural gyapon na nga naitabo niya nga siya? Sa una dili pag kasi na mo pero along the way nga sige na ko siya gipa atubang sa camera sige lag constructive criticism gyapon nga ayaw na para ma-retain na siya na okay maging na-furnish na siya. Sa una ga-scriptan pa na ko na siya tagaan ako siya script pero hantod na dayon nga to the point nga di na siya kanang nag-script nga makaya na niya mag-adlib. Di sa una na-prove na ako na kanang tudloan ako ang babae tapos mo okay pagkalas daw lahi So if ever maayo gid mo tudlo si Bibi. Maayo. Kung tagakag chance na tudloan nimo si Maria unsa imong itudlo kay Maria? Ay kana. Tudloan ako siya nga bisan pag dili ko tantong itsuraan nga may gugma gyapon sa kuha. Ayaw na. Dili Brad, naibawa na gid ako Brad nga lahi ra gid ang dimples nga kuan. Basta na dimples Brad, lahi ra gid na. Right left. Sana Parehas sa side sa gasa. Kapit si Brother Bernio. Basta na dimples. Asa yung gikan ang dimples? Ako din na pagyapon ako. Namyaok na imor. Ako naapod pero bastos lang kay maghubo lang sa ako kasi lang. Imo Maria na imo? Ha? Na imo dimples? Yeah. Asa. Ay, ipaila na tikadaan Bibi sound kuya. Halika ya. Ala. Ay kasak. Basi marang gyapon siya. Lingkod Layla. Inaya. Ladies and Bibi meet my lalaki nga version. Wala pa Lingkod makita. Anak. Kuha na ba
Learn. Si Kasi Bibi, fiancé na taga-alae. Okay, exit sa tayo tapos lagi gayon para mapailaila. Pailaila siya Meet na kuya, meet na kuya. Pailaila, meet na kuya, may gala. Meet na kuya. Meet na kuya. Hello kuya, may gabi kuya. Sa mga to, sa problema. Wala. Sige, ganahan mo diya og pang-snack ya. Ang klahan yung gano'n mo. Tagalay ka ba? Hala. Oh, ya, tagalay kuya. Naidagan Kuya. Bisayang manok dia, naibisayang dagan manok dia. Lalalala, pwede. Bisag wala, basta kay mo ani ka dire, way problema. Amo silingan naman. Oo. Nama kay dalaga dia. Ala, barter. Barter. Delikado akong mangod anang kalasihat. Sikurdap ya. Siguro Ato sa available. Ayaw mo dia mga taga-alay ha. Say mo ang message sa iya. Politician Say yapon. mo message kang Bibi. Ako ang Bibi sa ala. Message daw. Bibi? Oh. Bibi gadang ari. Bulkit man, boy bulkit. Boy, bullshit. Uy, bulkit. Sikat kaya na siya. Oh. Agay, timing na ako'y motor. Oh. Plat na plat. Maplatan gani ko ang apila sa kinan. Mudagan ko sa imo ha. Oh, sige. Just call me maybe. Na to na. Grabe. Bita. Ayaw dia, Bibi. Salamat. Doon natin na. Ikaw bitaw ko sa imot si Maria gyapon to kay Bibi ang tawag. Oh, diba? Nailan na ni mo akong kuya. Oh, lagi tay. Tama kay bibi ko pero nakoy nabantayan sa imo ginabibi ko. Sa? Nag-anak ka nga, siya akong bibi sa Lai, so na kay bibi sa Damilag, na po kay bibi sa Carmen, ana lugar naghanag bibi Wala, giklaro lang na ako. Agay, sapon. Ikaw, bitaw. Ikaw pa gani ako napailaila kang kuya na. Manggod ako lang gikuan ba nga, gusto magiging na mag-asa na po, kapoy na mag-asa-asa po, tapos sa lagyapon. Actually, ikaw na bang yun sa alae? Waman to waman siya ni Pato to kan tutit pod. Ampon siya to. Wala man. Una. Uy, grabe mo. Si Kasi Bulkit, si gikuan na Bulkit. dyan eh. Oh, si Janjan na po to. Diyos ko. Laba po to si Janjan. Actually, no, hapit na mag-alas 10, no? Wala, 1 minute and 30 minutes pa. 1 minute. 1 hour and 30 minutes pa. Bulkit, inganoy na lang. Ang si Maria medyo murag dili kay kakampanting nga basin ikaw ra gyud pirmi kang Maria, no? Pwede ra man tuwigan ang iyang kuya pod. Pwede ra man. Mamaw man sila nga ko breed. Mara nga aping. Kasi mo ang na-feel, Bibi, ito nakita ni mo ang kuya. Thankful lang. Normal lang, thankful lang kay kaya ko nimo ipailayla sa imong kuya. Unta kung mata pa kong nanay, pailayla po unta taka pero murag naghagok naman. Pailayla. Brad, kung na yung mga nagtanaw karon ng mga gasugod o YouTube, gasugod o kanang vlog. Vlogging. Okay, ako, dawelo kati sa mo, Brad, mas effective man sa mo itong kuhan yun, mura ka ng drama, no? Kaya Brad, yung mga ikan na ila, no? Kung na yung mga rung gasugod pa ng Brad, sa imong advice sa ila, Brad? Una, kung gasugod pa sila, ang gasugod sila, kuan lang, ayaw yun pang manguwa og content, ayaw pangawat og content, ayaw pag-re-upload og content nga dili imuha kay kanang pagpangawat dako gyud kana siyang problema sa tong mga content creator kay makapikto man gina siya. Una, learn from others' experience, pwede gyapon ka. Try kag awat pero ayag awata kanang tanan-tanan. Tapos kung mahimo manggali kanang i-credit nato kung ang idea asagikan. Kay ang gitawag nga content creator, kung content creator gyud ka dapat kabalo ka maghimo sa imong kagaling nga content dili kay puros awat na lang. Tapos, kung gusto nyo ka ma-excel, try to be unique, yun. Try to be unique. Para sa kadaghan vlogger karon ang mo-excel gid ka sa gara katong naghimo og mga talagsaon nga makakuan gid ka ba, makabalik gid tanaw. Burag ibag gid siya. Kuan na Walay lain. tapos kuan kanang natural lang bitaw nimo. Kanang ayaw pugsa para di ka magkuan, dili kay ka mag-struggle. Kanang natural nimo ba? Say manggod kay kasagara ka mga vlogger karon magpaas kanang word nga magpaas if bitaw ta nga inana. Nalisod na to panindigan, lisod na to i-justify ka na problema kaya na siya. Inana lang. Dabi namang imingon nila, Brad, nga wala ko'y gamit, cellphone ra ko kanang may ngana. Para ba sa mo ha? Dako ba ang factor kung dapat na kay gamit, mas nindot imong gamit o unsa ba? Actually, Sir Bern, oo, dako kay sang tabang ang kanang cellphone nga kanang sada nga tag cellphone kay una pang monetization labi na sa Facebook. Kung imong cellphone bati kag cellphone dili gina ma-monetize kay kinahanglan natong HD man kasagara gyud
para monetize. Pero kung mag-start pa ka, ayaw kay siya problema ha. Pag-focus sa content. Kung sa YouTube pod, pag-focus sa content, ayaw kay kabalaka sa kung gamay ba imong subscriber. After all, kung magamay magagmatako ang imong subscriber, ang importante ana is ang atong content unsa na makatouch sa atong audience. Na siya. So ayaw kayo kada pa ako pong gina-disregard ganang ako makita no say nga gi-subscribe ta ka, i-subscribe pug ko, balikan mo ang bahay ko. Ayaw kayo mo kabalaka gid ana og adi na ko na siya gina-recommend nga buhaton. Why not try to focus your time sa paghimo sa mas unique nga content kay di na kinahanglan nga manghamo pa sa ilang i-subscribe ka. Ana na siya. Tama. Di na ka manghangyo pa. Oh, tama. Very good. Kanang imong advice sa kanang 10 years na tawa pag yapoy subscribers unsay imong advice nimo ana? Tama na. Kasi ako naniniwala po ko nga basi di gito para sa iya ha. So for example, ibutang na to brad nga pila na sa ka-year sa sige og YouTube. Pero medyo wala gyud ni grow. Sa usa ka tuig isa ra ka ba ni subscribe iya pag yung auntie. Tapos ni unsubscribe pag kay sayop di ang na-click ra di ay. Unsay ma-advise nimo ana? Pero kung nag-aim siya nga mahimo siyang YouTuber, dapat mo improve gid siya. Pero kung paminaw niya nga mo nala siya YouTube channel din, okay lang yapon na siya. Para mag-subscribe na siya sa uban pod. Nainingon din si Henny Ford yun siya nga recommended ba gid daw nga mag-boost sa page? Sa ko adili. Yeah. So far sa page, di ko mag-recommend nga mag-boost kay. Kung once mag-boost ka sa page, dili ang ato ang katong tawag ani sa term ana gali. Dili sa spam katong generic, dili amrag dili taw pure ang imong followers nga organic. Dili organic, I mean, dili organic o once mag-boost ka, moabot na siya sa mga wall, sa mga wala na kaila sa imuha. Unlike kung wala ka mag-boost, kung kinsay mo lili sa imuha kay ganahan ka, shared by mouth, moagto sa imong page kay lilion ka, kana gid sila ang mga hard followers nato nga magkinaunsa naara gid na sila. Pero kana mga pang-boost nato just for the sake nga musikat kay dali ra sa top power na sila. Mawala ra gyapon na sila. So di siya recommended. So ikaw amo nakita ba nga serious kasi imong craft no sa imong kano. So nagininahitabo brad nga reshoot kay wag gyud ganahay, utro. Ana medyo ingana gyud ka murag di gyud ka gusto mo upload nga, dili gyud ka ingana nga type nga person nga. Okay na paisa na. Ikaw ba isang type nga person na kanang murag napay mas nindot pa ato ana. Okay, so dili ba kanang mag-shoot ta once gali nga dili ko ganahan in time nga mag-shoot gyud mi murag director gyud akong dating yun murag i-feel gyud ako na nga this is my craft so taro nga aside nga namoy TF taro nga kay lisod kay mag-edit sa usa ka video nga bati kay tan-aon nga dili ko satisfied sa una pag dili siya maabot og 50,000 views sa una gina-delete nako gina-forward nako sa page na kong Artistang Hilaw. So kanang labayanan na siya nga page nga murag dili kayo maayo nga acting, bati siya nga output so di ko na inabutang. So I see to it nga mabuti saksak sinagol na ko sa akong main page nga okay siya nga makaya gid niya. So kibali katog yung mga 5-star video murag yun na dia pag medyo dili mo abot diha Pikas. Dito sa Pikas. Sa Bisayang Hilaw. Mo din sa Bisayang Hilaw to tong video, guys. Artistang Hilaw. Artistang Hilaw. Ito sa page mo. Dito ginita niya. Sa page ang imo ha. Garbage ginita. Dili gilaws ka sa kasing-kasing, Maria, gilaws ka sa kasing-kasing. Si Leo sa Arenas Manalingan Jr. da sa Japan. Salamat sa imong pagtanaw. Teka muna, ito lang next question ako. Unsa daw imong mga gamit nga ginagamit? Say gamit na ginagamit? What are the things that you are using on your videos? English. Sa una, pag-start na ko, sir, kuan. Kanang DSLR lang akong gamit yapon, DSLR tapos nag-customize din kog mga suga, para mahayag kong kuan. Tapos nahitabo din tong nagbutang mig katong clapper gyapon kung double ang camera tong clapper para magdunga sa editing magdungan kung duha ang camera. Pero during sa time nga during sa time nga medyo paspas na among followers, DSLR na lang tapos gina-consider na mo ang location kung duol ba sa dalan, kung agawa sa mas mayo nga layo sa dalan kay maagi-agi mo mga sakyanan para mas paspas sa editing. So inana na lang siya kay kung magdalamig mga suga nga daghan kaayo kung mga microphone ka nang ginadala-dala murag boom kunuhay kahoy ra man to siya gali sa una nga gatat sa mga microphone. Daghan kayo tao sa palibot tapos the more nga mag-shooting mi nga daghan ang tao, the more nga madugay kay ang mga audience sa mutanaw sa mua amo pa mang ipasibog sa Pikas nga side.
So murag na Good eh. nakikuan sila ba sa tawag na usyuso. Usyuso. Oh, inana. Usually pag nandi sa bukid ba kay pag makitag na inana na camera na acting magtipok man dayon. So karon unsa na imong mga gamit na ginagamit ron? Mga medyo mahalon na ba na? Unsa na imong gamit? GoPro, Cellphone, mirrorless. Actually sir, wala na akong grabe ka. Gusto ko magpalit untang mga inana karon pero COVID man di man ko kalakaw-lakaw. Pero super karon ang ginagamit ra ginamo kay ang cellphone lang og ang DSLR lang gid ang gigamit. Unsa na nga DSLR na? Unsa na nga kuan? D52 ra man akong gamit sir, D52 lang. Okay. Nikon. Nikon. Okay Okay. D52. Tapos kuan. Tapos ang ang imong audio na kay mga mic or natural lang nga kuan. Sa una gina-attach na ako sa una sa D52 tong mic nga akong gihimo kanang gi-customize para mataas ang iyang abot sir kung long distance ang akong videoan. Pero karon ako na siyang ginatanggal tapos ako lang i-consider nga walay tao, way saba. Okay. So nga na lang ginabuhat. Tapos karon ang ginagamit is kaning cellphone. Ako pwede ma-mention ang brand. Kuan lang kanang nakagamit ko Huawei ang ginagamit kay para less ang filter tapos di man gud siya maayo sa view ang kanang may filter bitaw nga cellphone bitaw sir. Kay masaya ma-filter ang background sa walang ilong. Nagway dili na natural. Tapos ang kaning isa kanang gamit na ko Nova 5 kay bahalag magdagan ka na siya kaugalingon nga stabilizer, dili siya mag-shaky na ba. Bahalag handheld lang siya. Pareha tag cellphone, pareha. Stabilize. Mo ba? Ipanglabay ko ni ipanglabay ko ni akong mga Apple tanan. Mga way pulos ni. Mga pulos ni panglabay. Kung ano ba ka di ba ka shaky sa relationship? Dili short lang question. Unsa imong pangandoy nga like equipment wise? Unsa imong pangandoy? Kung ikaw la dream nimo nga kuan gid ba kana? Ala, wala taga agot ni Master Pupi bay. Dili kay timing man ko nami diri sa mga floor namo basig mo na mo ipangatag. Ambot lang kay basig naghatag nabasig na akong followers sa bagaron actually kay nay nag-pledge ako nga maghatag og drone. So mun actually kaya siya actually kaya na siya pero gusto na ko tong gihatag sa akong followers kay murag remembrance gyapon ba. Yan. Mas makatipid. Walang. Ako ga-drive ko og drone actually pwede ko nimo i-hire ha. Wala na may trabaho. Drone? Pwede. Pilot. Ako extra lang ko, tiglabay lang ko. Ala, ginagmay ra man gyapon ato ang gyapon production, ginagmay ra man gyapon. And then drone Okay. Stabilizer lang siguro, tapos duha ka stabilizer na drone, suga ana lang. Kana ang suga gid siguro ang akong recommend pinaka. Namo koy flashlight dere, nakoy flashlight dere. Para fluorescent. Okay ra fluorescent. Nanatay LED, nanatay LED. Ako na. Napoy ako dere sa may mong gusto. Nama Gusto ka ni? Gusto ka ba LED? Namo din bumbilya ni taas pwede na mo tanggalon. Gusto ka glue, gusto ka glue. Sa kuha kanira ako grabe ayo. Diba? Pero layo ra kay ta atong subscribers wara ka. Layo ra kayo. Wara ka 1/4 kay ko gatingog. Wara ka 1/4 sa iya. Karon gi-check na ako almost 68,000 subscribers. Asa na sa YouTube? Sa YouTube si Daddy Chu. Grabe no. 68,000 na dito day. Oh. Na daw. Ako balo. Ako nga. Ay, search lagi. Search gid diba? Grabe ara. At least brother. Congrats Congrats ang galing. Thank you. Salamat ug sa mga nag-subscribe dira. Kuan. Tama. Inspiration gid kayo. Alright. And hopefully brad tana sa imo pong gibuhat karon nga nanabang na pud ka mo na at least nagsukli po ga sa ubang mga tao karon na sa emotional. Ayaw ka emotional, Brother Bern. Ang amo lang magigis ka na mo kay mga may ginabang kay wala mo kay may sapda palista na nami kapil. Palista na nami palihog kay. Dili tsada magagbalay Sir Bern. Di man kuan kay na yung balay na kortina ang huling ko ni bibi ko tsada kayo. After 3 months After 3 months wala na. Kaya akong background sa ako, tintana nga buslot-buslot, nga kahoy, yung imo kayo, kurtina nga blue, social kayo. So kano side out ra magud ni mugod. So kano sa man mi upat nga makaana diya sa imong payag-payag diya. Magsugba-sugba, magkuan na sa mayo diya. After COVID, ay problema. Pwede. Manami ni Maria da. Doon ra kayo, damilag rabi amo. So mga hasinda na mo, nag-agbay ra mo mga hasinda diya. Kani bitaw si Master Pupi taga damilag ra pero wala gid siya nakahapit dire sa ginagmay lang. Wala mo lain
Like, Brad, Ay, wala lagi ko na sa katuod, batasan. Brad. Ever since yun na. Di, Lagi na sa Di na batasan. sa kailaw og silingan. Sa gawas, artistang hilaw, na yung logo sa gawas, artistang Sa right hilaw. side, Hindi na siya galing. pagpaingon. Hindi na siya galing. So pagpaingon Oh, sa right kuan, side. right side. Damilag. Kabikil sa Labay kay na. dapat siya rang artista. Then pata ba, labay nag-alai lugar ana, labay nag-alai Oh. tapos ana dayan right side. Right Labay side. na og ribisco. O, labay na ribis ko. Okay. Mo labay na. Di na napita, day. Unahan. Ready ay gyud. Diha di dapit. Gwapo to kay mga butong na Brad. Naa sa mo. Ay, ay. Yay! Pwede. Si Boy Bulkit, asa magikan na tao dito, bro? Yan ang utana. Taga diya, bagi daw ka? Asa magikan? Diri na ako nag 1 year, pero dito ko gipanganak sa Initaw. Kalayo Initaw, ba? Misamis. Dito layo ba kay gilagputan? Kalayo ba si mong gilagputan? Initaw, tapos Bato kalay. napalulong ka sa alay. Dito lang ko gikuan dito, gipanganak lang ata ko dito. Diri na ako nagdako gidayon, nag 1 year. Pero asa ka gibuhat? Wa ka nang utana. Adapit ka gibuhat. Apil yun na. Grabe sila, oh. Maisan man siguro, maisan. Dito gid ay. Tapos- Sadsan dito after sadsan. Ang imong pag-eskwela, diyan na gidin ka sa alay na. Oh, diri na ako sa lain nagkuan eskwela. Di na tong tulo ka babae, di na to. Katutulo ka babae. Ow, Sa trabaho na ako, sa trabaho. Trabaho Ah, dyan. sa Bibi, trabaho. bibi ko, quiet naman na sa kwan. Sa pas na, Bibi sa ko, pas na. ikaw bitaw bibi ko dito kag Audi ay pero kabo ikaw na mutana kay wala na may ko nagmatter sa imong mga pas gali. Wala Yeah. Ikaw Ay, diyo. naguna na ang mga pas dira. Wala. Dagway. Naons paasa, oh. Dagway. Kadyo lang. Ikaw, Brad, unsa imong nakita, Brad? Sa imong mapadulungan pag yun, ano imong ginabuhat karon? Sa pa imong gusto nga maabot pag yun? 1 million subscribers? Or nakita ba nimo for the next 5 years ka video pagyapon ka? Filmmaker na. Mas basin pero gusto ko kuan daw hopefully unta nga mas daghan pa nga maaghat unta nga ma-challenge nga mga Bisaya nga mo follow sa tuwang nahimo para mas madungog ang tingog tong mga Bisaya ana unta. Yan. Ganang kuha na. Maramos ganang kuha na. Dili lang kay mo tan-aw, but kanang mo share sa uban ba nga proud pud sila nga mo kuan. Pero usay man good kay mga Bisaya bitaw usay kay ikaulaw nila dili tanan pero naiuban nga ikaulaw nila nga Bisaya tong sinultian nga Tinood. sa magdagtakid ang Tagalog magpugos og Tagalog mag-English gyud sa mayo nga in fact kung ano na to nga atong language nice unta kay sanan ba kung tarong na to paggamit. Da. Sakto. Nainangutana din. Di ba si Sorry, Bulkit rin nag-DJ ni man na si Bulkit. Bulkit? Sa daw naitabo, nag-DJ man ka daw sa line station. Anong naman ka nag-push? Oo. Nag-DJ ko last nag-resign ko kay gusto ko mag-focus sa ako ang kaning vlogging career sa tuwang Ano man, Brad? So, artistang hilaw. I mean, unsa din ano din mo nakita, bro? Nakaon ang oras imong pagka-DJ or unsa mo nakita din anong mas diri magyapon ka ni padulong? Actually, enjoy gyapon ko sa kauban sila sa akong previous nga ka-workmates nako. Enjoy ko sila. Ang problema lang is katong during atong gi-repair ang dalan sa lapas nang murag na ito'y hump dira lang gihimo. Gakakaon akong time kay travel ako nga time grabe nakataas niya paabot ako May ito sala malate gyud sa na ko. construction, contractor Construction. ano. Construction gid DPWH ni. Sa nga contractor na Manawagan ta sa DPWH. tungod nila ha. Murag mas maayo na lang nga musibat pod ka mag-focus ko sa akong craft kumpara sa magka-build kog bad nga image niya. Okay man kayo ang akong mga kauban last time, wala sa problema. Tungod lang gyud ato construction. Dalan lang gyud. Contractor ato gipanawagan ang contractor. Unsay real name ni Boy Bulkit? Lagi ni nangutana. Nangutana unsa daw real name ni Chumi Nale. Chumi Nale. Chumi? Chumi Nale. Chumi. Nale. Nale. Tungod man gud na kay nabuo ka sungod sa sigig Chumi. Chumi your tits. Chumi your tits. Pangipon. Sa history ng Chumi, bro. Ganun sa nang Chumi. Chumi ay lagi ko ng spelling Sir Bern. Oh. Actually combination na sa dala sa ulog-lula. Chuhinis ug Melina. Nay nag-ingon din si Maricar Frias Chumi Nale. T-O-E-M-Y. Maimo na followers ka na imo na Oh, Sir Bern. Nale dayo nga N-A-L-E. Hug ako si Oh, natok-an na may gala.
Oh, ang dimples, oh. Klaro kay Klaro kay dimples, dimples, oh. Tumi Nali. Ale. Tiyomi. Tama. Gipilit si Boy Bulkit may gala. Nipilit. Si Bulbulkit, Slot. nipilit. Nahurot ang lot. Si Boy Mul. Bulkitan. Pero at least, giganahan ko sa iyang kuan, Brad. Sa iyang kuan. Prena ba nga. Gusto lagi ipakita ang Bisaya. Kaya kapila na beta. Miski ako gay na nga. Proud. Burn, para ang imong vlog mo abot o ganang 100,000. Magtagalog ka. Medyo di kay ko. Yun, niabot mo tag-highway. Gikuha ang signal sa highway, mga gala. Gibalik din. Dagan kayo ma-encourage sa imo ka magtagalog. Ayan, Bulkit. Balik. Nood. Naputol ka. Ni kaging ka. Naputol. Unsa kay kung sa ito yung last Lagi name ako mo mong sa- ipangitaw. Kato yung mga pili at ang imong tama. Pangalan. Pangalan. Tingnan mo na. Pila mo kabog igsoon, brother? 5. Lah, ikaw ang ika. Gani kayo. Kamagulangan, pero pinakaway buot. Pinakamagulangan din siya. Ang uban namin So, yun na. Ang ubasan sa kuando naminyo na kay kanang mga early marriage bitaw, sir. Okay. Kunya, Tungos ikaw kabog na sa karon ang lain. breadwinner. Ikaw may breadwinner. Breadwinner karon. O murag na yapan. Unsa man ka nang Very wala ka na responsible. minyo kay wala ka na minyo kay may lang gyud ka mulikay-likay og mga expert lang gyud kay kastanan. Dili or- kwan. Kabalo sa mga nana, dili mao. Ah. Matig dito mo. Dili sir. Or kwan. basin gipasakitan ka. Dili sir kwan. Dugay ko naghuman og college kay na regular man ko sa reviews ko sa una. Hindi to na di ko naka-resign dayon. Tapos nag-continue ko for 4 years. Tapos nahuman ako siya kay self-supporting man ko, working student. Nahuman ako siya for 5 years. Kaya nagtrabaho mo daw putol-putol. Ana nitabo tapos nagtrabaho ko seriously nga sa Manila para to build ourselves nga natay kwarta, natay paingnan, makabawi sa pagkuan tabang sa tong ginikanan. Tapos along the way itong pag-eskwela nato matay uyab-uyab, anak yapon, Pero normal. hinahinay lang. Oh. Pero paabot sa tong edad nga marag sa tong edad, di na ta gusto katong mga binuang na bagay kapoy kayo magig-engage sa karelasyon nga puro sa binuang taphaw, maisab na pud. Kapoy masakitan. Yes. Correct. Sakto na. Punta nasabtan ta na yung mga bibi ko. Ikaw pa rin ang bibi ko. Bibi ko. Bibi ko. Ang kiki ko. Ito, pariyo min, mo agree good ko ni Bibi nga kapoy kayo na karon nga magina relationship na joke man day gapon Bibi, di ba? Mao. Kapoy kay mag-build og memory sa mga taong dili dapat ika-build og kanang memories unda ba. Sayang kay ang time. Dapat sige, ito sige. sakto nga tao pa. Nag-istorya magag-memory. Sige, unsa spelling sa memories? Wala man gud na isa. Dali raman ang memory, raman na dito sa CDR King. Memory. Dabi kay tungod naman dito sa construction sa lapasan mo na dabi kung kuha ka sa MR mag-DJ. Lah. Tara ba may i-offer ka ron unta dayon sugod ugma. Timing kay gi-shutdown me. Kung karon sa na-shutdown ayaw pa ko nimong gikuha. Real talk. So una nag-apply ko wala man lagi kiabot way tawag. Wala tawag day. Ala. Asa ram day. Ay guys, si Brother Bernie sa og kuan. Asa to kutom na day mong Tagalan sa nato silang moment. Naba kay Kay namdom ko gihatag na ako sa guard, ambot lang kung giabot na sa inyo ha. Sala na po ni sa guard. Sala na po ni kasi nag-duty. dili nabay envelope giipit ato wala. Pure lang. Unsay profile pic nimo? Unsay profile pic nimo? Anang unsay itsura sa profile pic? Usa kay dito man basihan ako sa profile pic magun usahay gon. Wa siguro ka kabalo sa kalakaran di. Bulkit. Agay. Wala ka kabalo kay sa una parang bulkit no. Wala na ko wala application letter, wala biodata na. Katong envelope mismo, mao na to. Lay dapat karon. Ang account o time gipangayo daan. Karon ka na may online banking. Nanay Ito ako online kay banking. gipalawan raman to nako ah. Gipalawan. Palawon yun. Pero I think murag mas better man gadiya sa imo ang pag-YouTube nimo. Lagi mas makaibog gino niya. So unsa man imong shoot brad? Every week ba ka? Unsay style nimo anang gina-target ba nimo every week na isa or depende kung nakay mo nonaan? Sa una every week man gid siya.
ay actually dili ta sa ko lang recommend ako dili ta basta-basta mag-post bisag unsa nga time, bisag unsa nga adlaw kay atong Facebook, ang atong social media accounts na nasa gina-follow nga algorithm sa wala pa makabalo na meaning to say nga kuan gid siya kung magpataka tag-post matingala ka gamay ra view inspired nga tsada kay atong content tugod ana kay wa siya ka-follow sa saktong algorithm. So sa una ay way back 2017 tong kasagsagan sa pagsikat sa ngalan nga Bulkit kuan every Sunday ko ga-post alas 4 sa hapon kay kana nga time walay duty and mostly atong audience nga coming from Quezon City gasakay sa train diya sa time nga sigtan-aw sila man akong pinaka primary nga audience sa una. So sila akong gina-target. Og ato dayong rest day po na sa tong mga OFWs. Sunday. Wow. Sunday. Tapos Himo na tanan og para Sunday. Tapos kung along the way pag changes na mga followers nandaghan na siya, every other day na din ko ga-post dayon. Karon lang ko nagka-problema kay COVID man. Unsay oras ka sa gara, Brad? Dapat mo post. Ma-recommend ako for Facebook alas 4 sa hapon. 4 sa hapon. Alas 4 sa hapon. Gipilit mga gala. Nahimong alien. Dili gid ta pa trending kay giwala gid sa pawan gid. Otro kay nipilit. Nipilit ka. Tanawoy mo nong. Otro. Alas 4 basta sa Facebook. Sa YouTube. Facebook pero kung sa YouTube ang alas 7 mo man ang holy hour sa YouTube alas 7 sa gabi. Okay. Tapos kung Facebook gyapon pero imong target audience is OFWs mga alas 9 to alas 10 sa gabi mo nang relax nila nga tigtan-aw gid nila. Okay. Take note mo na mga gala. Diba? Grabe, libre na ni nga ano ha. So asay mas dakog income ni mo ron, Brad? Facebook o YouTube? Facebook. Si Facebook man god sir. Actually nice siya income. Ang problema ni Facebook is kung kinsa lay famous, kung kinsa dako og followers, mura yang gina-monetize. Sa ako usahay, bisan pagyabot nag million views siya, pero wa pa siya na-monetize kay mura gusto ni Facebook nga mura i-sure niya nga kuan gid siya kanang kusog gid ni siya nga video ayaw siya mag-apply og ads. Dili siya pareha sa YouTube nga bisan pag first pa nimo pagsulod sa YouTube na siya ads dayon nga sa kuan Facebook. Manang struggle man ako sa Facebook pero okay gyapon guys siya. So murag ang Facebook okay siya kung daan naka murag kusog nakadaan. Natapos karon pod mas gipalisod si Facebook karon. Kay actually atong sa Facebook kung tanaw nato ang kandira Tagalog la sa Pilipinas ilang gina-accept as language. Ang Bisaya wala nila daghan kog videos karon nga kanang wala niya na monetize tungod kay ang language daw. Talaga? Nanay mga transition so kay dili daw ma-recognize ang kuan sana ang subtitle language niya. Multi-language. Hindi mo sangita sa multi-language. Pandamay na. Padayon lang gyapon butang tag subtitle. So paano yan? Kadua na ka mo post lahi sa kuan Facebook tapos lahi sa YouTube. Lahi sa YouTube. Idungan ba nimo o naimas na nakauna? Sa ako karon nga depende man sa ako karon sir unahon ako ang YouTube para at least madugangan og subscriber akong YouTube digos lang maguna. Kung unsay trend dito na koy butang. Okay. Yan aya dayon mag-Facebook dayon. Okay, mas mahal man si YouTube. So ang naka-YouTube subscribe sila ang pinakauna makakita dayon kumpara ka Facebook. Bali dito ako na. Brother, dagan salamat nagduha na ta ka oras. Salamat kay si Pagkaon naning kamot ka. Fruitful kayo, lingaw kayo and hopefully dili ni last tana mag-guest pa ka namo every now and then. Sir, thank you. Salamat kayo. Alright, og tana makuban sa tag kanang kuan kanang mo inganyo og mga kuan nga padayon sa Bisaya content ana para makita nga proud ka. Sure. Di ba ana? Kinsa may imong gusto i-shout out diha? Shout out nimo da before ka mo kon. Shout out ko kay bibi ko ayo kay paasa na bibi ko. Dala mahay. Please lang ayo ay tinod anay maganing mo dawat ako friends request na ako dira. Basta kay di daw ka matulog karon kung dili ma-accept. Ana gyud. Sige. Bibi ko sweet ka. Unta sweet kag tingog bibi ko unta sa personal sweet pud unta kay ka. Of course. Lugar to sweet to nagkita ta. Grabe gid kay ka ha. Wala man to kiss manggod. Ay! Gahat. Bitaw.
Kuan, shout out ko sa kuang mga padayon kayo diya nga mga subscribers and followers sa kuang YouTube channel and Facebook accounts nako, Facebook pages. And of course, kung shout out ko sa akong mga sponsors, ang uban di gusto magpaila pero I have to shout out ilang mga karon lang. Ma'am Royce from Germany, Ate Veron from Germany gihapon. Yeah, Dagan man sila gihapon pero Baliling, Rotoro, thank you so much sira. Salamat kasi inyong suporta. Daghan sa din ako mo ma-mention tanan pero you know who you are. Thank you so much guys sa inyo. Labi na katong inyong mga gipadala sa ako nga para padugang pagpalit og tsinelas. Salamat gid kayo. Manginana nga kuan, salamat gid guys tanan. Tapos katong naghatag pod og kana si Baliling na actually naghatag pod siya advance pod para sa akong mama sa Mother's Day. Thank you so much. Nya sa inyong tanan pod nga nagtan-aw karon, nag-share ani nga video. Thank you so much kay walay boy bulkit kung wala gid mo actually. Diba? Salamat kasi pagsuporta. O niya, taklaro na yun. Sige. Sige, klaruan na, bibi ko. Para sila mamensahe ito ha. Nausa ta. Exit sa ta may gala. Okay, dyan lang kayo ha. Sige, hawa Dyan sa lang kayo. mo. Exit sa may gala. Dyan lang kayo ha. Ingon ka, imo akong gi-add. Wala man lagi, Sige. Sige, kasi, wala. Ikaw, bitaw. Yung gapamakak na kasakwa, bibi. hala, wala daw ko na ako siya gi-add. Tanay, pakita ka na after ani nga video. Ipakita na ako na. Dili, ang iyang ngalan tinudan na Jane Fiel. Jane Rose Fiel Abaday. Dili Ababoy. Sa Pops? Ang sa Pops? Dili ba sinasayop lang siya butang ba? O sige ha, sa madlang people, Klaruhan ako lang. ang add. Ako ang nag-add sa mo, baby. Oh. I-confirm ko ni mo ha. Oh. Unsa nga account? Unsa nga account ang gi? Dili mao. Sige. Poster Basta to, bibi ko. poster. Basta bibi ko, ani lang bibi ko kanang salamat kay sa time, salamat kay wa ko nag-expect nga mo istorya kay inana gyapon sa kuha karon. Nga wala ko nag-expect nga available pa gyapon ka pero thank you so much. Unta maintain lang sa pag-level available until nga magkita ta. Available. Amping-amping dia kung asa ka karon. Palangga ta kay ka, love you. Murag nag-abroad. Mabuhay ang bagong kasal. Oy. Sa wait lang. Ako lang wait lang, naluoy ko kang Boy Bulkit ha. Wait lang. Boy Bulkit. Master Pope. Ang ako lang maingon sa imo script ra to ha. Apil-apil na. Apil-apil yun. Kabala man ko Mr. Pope nga i-script ra to ninyo pero bahala na basta nag-enjoy karong gabi una. Bahala na lagi script lagi basta enjoy. Bibi, tinud-anay ha. Hala, bibi. Sige. Thank you so much sa imong time. And also sa imong pag-share. And so ba, kung makita mo ganita, mura mong good gihapon. Wala may mag-bag-o, bibi. So ba? Diyan mula ka sabi, nakaihi na mi. Mo pa yung nakaboxers. Nakaboxers sabi. Wala magbago. 32 gyapon hawak. Hoy, itakani nga mga shoulders. Wala magbago. Bibi ko, kamot lang kung na-aware ba ka atong isa ka post nga nangita sa ko og partner. Tapos ang ibutang nga standard kay parehas kay Maria Filingera ana. Hopefully nakita to nimo nga. Sa ko nga crush ikaw ang pinaka-standard. Standard, murag electric fan. Standard electric. Para magkanta. Basta ako lang, di na lang ako magbutag standard. Boy, Kasi makapasa na ko ana. Listen naman butang standard kini na ko kapasa na. Dili paminaw, ang usa lang yun kanag yung makapalipay sa ako Unsa may makapalipay sa imo bibi ko? Kanang perminti ko ginapa-make feel happy. Kaya na nimo? Nanang dili. Pinaagis ako mga dimples mga dila. Ako kang palipayan. Bitaw, Bibi. Thank you so much. I hope mautro-utro ni. Salamat. Bulkit, salamat sa iyong panahon. Thank you, brother. Padayon na sa imo. Sir Ben, thank you so much. And hopefully, tana mo dawat ka kami mga ginagmay lang makakolab po mi sa imo. Pohon. Nakatry na tayo na. Grabe na. Grabe. Salamat, brother. Actually, gusto na mo invite pero marag maulaw ko kay basig yung talent feed. Di na ako ma-afford. Sige lang, pwede na may story ng asawa. Pwede na, depende man lang kay wala may franchise, barato ron, 50% discount. Kay wala may franchise. Discounted. Discounted kay wala may franchise. Alright, tama. Naka-promo.
Thank you, brother. Basig Regards pwede na mo. ko magya si bibi ko, basig pwede ka magya sa puhon-puhon. Oh, noted. Market love story. The Market series. gawa. Magbuhat ng Gwapo, bay. Bisaya nga Gwapo teleserye, series, no? Weekly, no? Kana unta Sir Online? Ben, Bisaya nga teleserye, Kana, di ba? gwapo kayo na, bro. Ayos kaya na. Mo na tong kuan aim puhon-puhon. Ako na, Namoy balag, mag-producer lang ko. Kaman. Balang Cameraman mag-producer lang ko. Okay ra po ko. Kwarta mo May clapper ako. Okay ra. Di na may producer nga artista gyapon. Mura bag galing, station manager niya DJ gyapon. Oo lang. O wala dagan ako na ibala sa Yun sponsor. lang. Ako na mamaligya niya. Dagan na hali na. Marketing. Wala pala views. Nanay halin. Pakyat na. Oh, Muna yung nakalamisa mo adiri. Mo yung nakalamisa mo diri nga bisag 1,000 ra ang views. Nay mo hatag og drone. Oh, wow. Muna yung Dago nakalamisa. kasi nga level. oh. Thank you, brother. Thank you again, Bulkit. Ipakirigad mi si mong mama. Thank you so much. Para sa sunod ha. Salamat, Thank Lord. you ha. Thank you. Salamat Sir Ben. Salamat. Ay, thank you so much sa mga nag-views. Flying kiss daw, flying kiss. Amping. Flying kiss daw. Catch. Sis. Nadamay mi. Loko. Okay, ang final. Okay, Herb, exit na po tayo para do sa final kiss nila, Herb. Okay, ready. Okay, Ready? 1, 2, 3. 1, 2. Oh. Ayay. Oh. Thank you, Brad. Ayo, Brad. Bye. Amping. Be safe always. Ay, sus, grabe kay Megan. Wait lang kanang Sabi nga relationship ko to. ang akong dream puhon-puhon no. Nasa ko'y ma-flying kiss pod no. Ngita ta. Among dream, makita ka Makita na ta. mo. Dili, ang akong dream puhon nga kung mag-flying kiss siya ako din siya ano pagtamok pabukalan Alam mo, ko para mudaghan. Maganda na topic bukas. Anong nangyari sa love life ni Master Poppy? Hala. Tapos, kanan. anong lessons? Nganong wala na nagkabalik? Gayon, ano na lang? Yeah, at Muna the age tester of yan. 30. Ay, sorry. Ops. Easy. Sorry. Dito si Poppy. Pero kung gusto nyo comment below. Gusto And ba then niyo na subscribe. pag-usapan natin yan? Subscribe din mo sa akong kuan. Para makabalugid mo sa story good. Subscribe ang Master Pope. Ay, again, paki-subscribe sa among mga kanya-kanyang Instagram na ko, Bernie Bitok 2, tapos akong YouTube, Bitok University, o akong Facebook po, Bitok University. Yan. Ako naman, Facebook, Instagram, and YouTube. Search lang ninyo Maria Filingera. And of course, Instagram, TikTok, YouTube, and Facebook, Master Space POPI. Yan. Ako po na yun na YouTube, Instagram, Okay na. Facebook, TikTok, Joe Romantico lang. Hello, dia kang, Barato. sunod, mapilo na to si David Bang, sunod. Naanan Uy. message ko. natanaw. Uy, si hi Deco, kang James Aguirre, Chuck Cajes, Angel Estera, si Shari Lapis, kay David Bang dayon nga nakaroon na. Yeah. And ako, shoutout ko diya sa may Dubai, si mga Givenkan family. Hi, Cristia. Hi, Bashi. Yan. Ay, shoutout po ko sa akong tita na sa Riyadh. Kaya always siya tanaw sa itong live. Si Mami Juicy Garcia and akong tita sa Trinidad and Tobago. Si Oh, ako ang tita diya Greta sa Garcia. Australia, USA, of New York. Dili, ako yung kuwan yun, uncle yun. Engineer John Michael Batilo. Katulog na doy. Walay latest dia. wala na. Walay latest pa karon. Wala. Uy, Kailan man na kayo mo, kalakalan appear man na ha, yung ngalan. mga illegal Uy, kabalo mo ka ng mga link, makaban na biya na karon. Ha? Wala. Saan yung pasabot po ni mo Maria? Saan ni si Maria nga bata? Na yung mga illegal nga link na Oy, basta. Uy, wala naman daw. Wala naman. Delay. Pero salamat kay Boy Bolkit kay nalapas ta sa atong oras kay tungod sa kakwela na lingaw kay tasanan. Grabe ang lang love team sa market. Grabe na. Market. Grabe ka paasa gini. Wag gini nausap si Maria pagkapaasa nga babae. Kumubi to, ayun yun yun. Bay, nasakitan to si Bulkit, bay. Sakitan lang Dito yan. katulog ka ron ba? Dito katulog. Ganing na. Dito ka Muna naluoy ko ina na ako nga kwan script lagi to. makatuluhan gito si Boy Bulkit karon. Apel pa to yung friends. Bulkit and friends gitu kan. Bulkit and friends. Pero nakuyawan ko sa durian na kayawan ko dito matulog. Hi to Eraserheads Barbershop. Salamat sa akong new hair. Oo nga, no.
hair and makeup na lang sunod. Sabay mo. Wow, natugis siyang mall. Good luck. Thank you for my shirt. Dili sa mall. Dito sa mall din. Wala man sa mall. Dito dito sa mall. Dito man sa ilang kuan. Kolag-lag. Salamat din sa ko sponsor. Bisaya, uy. Iba mo man na. Ako na. Muna na yung next na to aning ako ang atong mga own products na alara man na siya. Maluoy mo. Magbuhat ramig account sa PayPal para mo gawas ang inyong mga tip. Pwede rin sa GCash. Direct na lang ninyo. Para mapadayo na mo na yung gabuhaton diri. Daghang salamat guys. Thank you. Wait, last lang. Yes. Ako ang kuya, yan si Roger Jr. O hello, di akong konsehal. Hello. Oy, salamat sa internet again. Alright, hopefully nata episode ugma or every other day. Thank you very much. Monday ta? Ay, tama, Monday na pala, no? Monday na rin balik, no? Okay, tanaw na to. Ilahin na lang sa poster, Jackson. Thank you, guys. Thank you. Bye. Bye, everyone. Bye. God bless. God bless. Ingat mo. Bye.